ikaw lamang ang napasirado as a gobernador magnaman. Mm-hmm. Okay. Now, so far, karon dia, no, di ko ma-imagine, hapit na mo, almost 5 million dia, nagpositibo karon dia sa tibok timog bansa sa Amerika. Now, dia lang sa New York State, labi na sa New York City, kumusta ang mga hospitals dina, labi na sa kadaghan kas pasyente everyday, labi na kung mag-iskot sa mga matay, unsa pa'y pamagis pag-dispose dia, Magdum Katrina? Tama gihapon sa pag-kiting pag-atiman sa mga sa nagpunit pagdumani no gikan sa pagdala sa flight na pala na no sa hospital dili na gayud po ang kinibit o tamar o kina magvigil pa o maglamay pa magdumani na gayud nga i-cremate magdumani o kining mapilit sa kating ipadugtoy ang patayang lawas ito kinita Isle of Tears nga gitapag nato magdumani usa isolated ka akin lugar sa akin isa magdumani sa state of New York ka dito gipang lupong ang mga nakabsan o pinapuhi gumikan sa coronavirus. Mao ka na ang pamaagi sa pag-dispose o pag-atipan sa mga patay-lakot nga nangapatay no? Magdumani dari sa state. Okay. Now, sa tibok nasod sa Amerika, ang New York, mo'y pinakasintro sa patigayon sa ekonomiya. But this time, considering nga mga pandemic, kumustang katibok ang ekonomiya karon diya sa New York, Magdum Katrina? Labi na kung iskutan ta sa bagong gitawag nga new normal. Unsay senaryo karon nga makita ta diya sa syudad, Magdum Katrina? Ekonomiya, Magdum, makaingon ta kapating mga business. Kung ko Magdum Manino, bankruptcy, daghan kayo sirado. Siguro out of kining mga 70% that sirado nga mga establishment, na siguro sa mga 30% lang ang naka-recover ni Magdumani. The rest nagsirado na gyud. Ang pizza, no, pizza restaurant, na Pizza Hut na apan sa Pilipinas sa ato Magdumani. Totally nagsirado na gyud tanan ilang branches diri Magdumani. At sila ay prito, no? 400 ka branches ang gitrado nila sa Amerika. But then, ako may kaluan Magdumani nga totally nagsirado na kitun ang the rest. Kapag pa nga mga branches na Pizza Hut din hi Magdumani. Okay. So therefore, daghan nga po niya ang mga wadang trabaho, wadang panginabuhi tungod kay pila ng mga kaporsyento ang naakaroon niya, naglihok na ekonomiya karoon niya sa Amerika, labi na sa New York, Magdum Katrina. Unsa to Magdumani? Daghan gyud of course ang nangawadag trabaho karon, ma foreign man o gakribag mga Amerikano o mga Americans kana karon dia. Yes, what Magdumani no, man o kining Amerikano o unsa man ugaling ang nationality Magdumani, wala pili di man terminate Magdumani na pero nangawadan gyud og trabaho gumikan ta sa closure sa establishment ng itabahuan, ining na inatrado, na agi nagbawas gayon o mga trabahante Magdumani. Mm-hmm. Okay. Now, dinis Pilipinas, murag baliwala lang sa tao din eh, bisag despite ka na kaning COVID pandemic karon. Diyas sa Amerika, just inyo, kumusta ang tao diyan? Kakahadlok pa sila sa kinibang coronavirus, Magdum Katrina? Unsa to Magdumani? Dinis Pilipinas, murag di kakahadlok ang tao sa COVID-19. What about diyan? Nagahadlok ba ang mga tao sa COVID-19? Mawala ang major cutting off ang signal Magdumani. Mawala gi siya. Wala ba murag ang tao ba di murag magbaliwala ra sa ila di ba sila kadlok para sa Pilipinas kung murag ordinary lang sa para sa tao ang kwan ang coronavirus. Magdumani no asa nakita naman siguro yung mga amigo ni ko mga hinala ni mo nga naapod sa dinis America dinis New York. Makita ni mo sa ilang mga hulagway nga ginapost sa social media Magdumani nga murag wa nagi kahadlok no sa sakit ng coronavirus or sa COVID-19. Daghan ang mga nanggawas na mao lagi ning ginasulong kinibitaw nga katungod tunuhay sa katawhan nga right to party. No, right to party Magdumani. Isa kini sa mga rason nga dili gayud magaubos ang kining numero sa mga nataptan sa coronavirus kon COVID-19 Magdumani tungod kay dugay gyud ang katawhan nga mugawas gayud, mo party gayud sila
Pero sa mga atong nailahan lamang din sunod sa association o sa Filipino community Magnum Money, hadlok gayud sila. Hadlok, oo. Dili gayud magawas-gawas. Kung magawas man ugaling, no? Kung gusto gayud mulaag, na may mga aberto nga mga parke, kining mga laaganan, Magnum Money outdoors, no? Sa nature. Pero lagyo yun. Ganit yung siguraduhon din nato nga huwag yun tayo katapad nga adaghang tao. Mm-hmm. Okay. So anyway, dinis ata sa laiga butang sab gawasan ng COVID. Kumusta ang heat wave na delikat na isgutan mo kanya dunay heat wave gana sinati karon sa New York. Until now na pamagit gapon now, duna ba yung mga apektadong tao, mga casualties tungod ani nga maong pinominon Magnum Katrina? Heat wave Magnum tugod gini since last week pa Magnum Money, no? Og kining perte gayud kay ita murag makakonta nga kining pareho sa Pilipinas, kung mas labaw pa sa Pilipinas ang kainit Magnum Money, makalipong gayud ang kainit. Summer man karon masabtan ato, pero sa pila ka tuig nato nga naa ta dinhi sa kining America Magnum Money, murag mo kini so far ang pinakainit gayud nato ang na sinatian sa klima Magnum Money. Maabot og almost 100 degrees ang kainit diri Magnum Money doon sa adlaw. Og dako gayud ang balayronon sa kuryente sa mulupyo diri Magnum Money tungod kay naka full blast man gyud ayon ang aircon. Sa ilang mga panimalay, opisina, bakaha o sasakyanan Magnum Money, gasto pag kayo gasolina. So heat wave atong nasinatian karon na Magnum Money, dunay mga panahon kagahapon adlaw atong mga niaging adlaw nga miulan, na yung mga pag ulan Magnum Money, doon ay thunderstorm. Pero maura sab to, dating gawi Magnum Money, karong adlawan na pod, pirti na pod, gayong initagalagiti, gayong ang kainit. I see. Okay. Lastly, Magnum Katrina, naisgutan mo kagina ang Statue of Liberty nga na igos kilat. Kumusta ang status ani? Kay mo ganyan nagsilbi nga kaba pa landmark at the same time na ilas Amerika labi sa New York. Now, pag igos kilat, unsa ni tabo niya na tumba na putol o unsa ni tabo sa mga istatyo Magnum Katrina? Yes, sa Magnum Money, Statue of Liberty kana sa kaling New York Harbor sa Manhattan. Magnum Money sentro sa New York. Kining nakilatan kini Magnum Money na igup na kilit dili namang kaisa kundi sa akong paglantaw sa maong video kay wala man ko atong higayon na dito gayon na kining lokasyon Magnum Money na sa mga at least 3 to 4 times, no? Katulo o kaupat nakilata kay Magnum Money ang Statue of Liberty. Walay gikadaot sa estatua mismo Magnum Money, pero dunay mga gamayng kadaot sa may ilan nga bahin sa maong estatua Magnum Money, pero walay major nga damages. Okay. So far ka Magnum Katrina, karon din na sige gliti nagaigo sa liti ang maong Statue of Liberty. It means kadto na mga tornado, dunay mga bagyo or kusog ang ulan nga naga nga ni hapek karon dia mismo sa tripong bansa sa Amerika labi na sa New York. Yes, sa Magnum Money, tunga gayud atong tinatian nga heat wave Magnum Money, nga tunga gayud kini nga severe thunderstorm Magnum Money kay bagyong gamay ug kusog-kusog ang ulan. Mao kadto ang hinungdan nga dabko nga liti gayud ang miigo Magnum Money usa ang Statue of Liberty sa naigo atong maong liti o kilat. I see. Okay. So sige, Magnum Katrina, sa imong final report daw, dapat masyadan sa katawan, labi na sa imong panumbaya din sa Cagayan de Oro, labi na sa itong mga igsong mga Pinoy nga nakakaroon na sa New York, I'm sure, na dyadaghan nga mga igsong mga Pilipino, labi na sa may Manhattan City. Sige, Magnum Katrina. Yes, Magnum, mga Pilipino nga nakakaroon sa estado sa New York, pabalakag yan po, no? Mga itang tansya-tansya ka mga pamilya nga naas sa Pilipinas, apan na normal magkakit ang kapitaga Magnum Money, uban na lang siguro na kapag-ampo din natin ang pamalang Magnum Money. Apan ang mga Pilipino na rin, ay itang malagigit at magkita ibutang, ligon magkakit ka na, mangita o gabulitan na Magnum Money. Dili ko makaingon na walay ang kabalaka tungod kay ang atong katapan na Magnum Money, no? Simple man kayo, gini ka coronavirus. Karon, sa karon Magnum Money, padakitan ang mga OFWs at mga Pilipino din sa Amerika o sa tibuok ka kining ato sa shock sa Filipino-American community Magnum Money sa pagpakigbisok ni ining coronavirus pag-akayod kanunay pinag-put sa face mask, face shield, mga gloves Magnum Money o bitan unsang pag-protect sa
kining to ang health magnumani. So mo kanya aga kining ginabuhat gayud pa ginabuhat sa mga kaigsuunan nato nga mga Pilipino dinhi sa estado sa New York ug sa tibuok Amerika magnumani. So magadto ang pinakalabas nga balita gikan dinhi sa atong kahimtangan karon para sa Magnum Rapido, reporting live from New York, USA, ang inyong Magnum Radio International News Correspondent, Magnum Katrina Disto, sa balita og serbisyo, Magnum Radio. Magnum Rapido, Rapido. Digicat ka dyan sa inyo, patabot ni Pilipinas, Magnum Katrina ka. Inabati, may galas Magnum Katrina Disto, mga eksyon. Direktan, tunapita, may galas sa New York, USA. Now, karon sang Lunes pohon, Domingo man ugma, ato sang ipareport ng atong lain na sang respondent, may galat na pita sa New Jersey. Si Magnum Katrina, gihapon to, pero Magnum Katrina, Katrina Manansala, Kusmiano, siya sa mo report, may galat sa ato karong Lunes. Para sa na pita, may galat sa New Jersey. Kay sa New Jersey na to nakalabay nga mga adlaw sa itong nahipos ka report ka nakuha niya o giyang ilabay ni Kanato. Medyo pinaspasa again may gala ang hinakutas mga patay diya sa nagkadayang mga hospitals. Dito may gala sa New Jersey. Tungod lagi hapon may gala sa nangaigo may gala sa kanyabang coronavirus. So, kada may gala sa report kaganina ni Magnum Katrina Diesto. So, sa sunod po, karong Lunes pohon, ang mo-report sa dato may gala, lain sa itong kauban nga to dito sa Amerika, ang mulagway sa mangisyon dito sa New Jersey sa si Magnum Katrina Manansala Kusmiano, terpita may gala sa New Jersey, USA, para sa mga bawaan po na ito, unsay kisaw sa dito may gala sa tripong paan sa asad may gala sa Amerika. Magnum, rapido, rapido! Gikan sa Amerika, balik ta dinis ato may gala sa USA, dili des balulang USA, United Squatter Association, kung dili, balik ta dinis may gala sa kagayan di oro sab, sa mga pangitamo dinis ato USA gihapon, but istan mito na pita may gala sa report ni Magnum Persen, di kang Magnum Anji, o sa balita sab, direkta ito na pita sa nangasunugan may gala sa report ni Magnum Clyde Buhisan. Sa ito magbalik ko niya may gala, oras mga ginikanan, alas 9:11 na may gala sa buntag. Mensahe alang sa maayong panglawas. Ako si Elmer Ifama, retired lieutenant sa Philippine Army. Nagpuyo sa Ilaya, Balulang, Cagayan de Oro City. Na-hospital ko for 2 days kay nagdungan og saka akong blood sugar og blood pressure. Doon ako'y mga tambal pang maintenance og insulin. Apan akong giundangan kay wala ako niangay. Nakadungog ko sa mga testimony sa radyo nga mo detoxify ang G-Detox Plus. Busa akong gisulayan. After 1 month, nagpa-check up ko, niubos ang akong blood sugar og blood pressure. G-Detox Plus Herbal Capsule, ang pinakakusog. Mapalit sa Rose Pharmacy ug sa ubang mga butika. Exxon ang G-Detox Plus Herbal Capsule, usa ka natural detoxifier, tigwagtang sa mga toxin sa lawas. Usa ka natural remedy, tigwagtang sa mga balatian ug puno sa mga nutrients kamo palig-on sa mga vital organs. Aprobado sa FDA registration number FR-8715. Busa aron mawagtang ang mga toxin sa imong lawas nga mao hinungdan sa imong balatian og aron malig-on ang imong vital organs. Inumatag adlaw sa G-Detox Plus Herbal Capsule, ang pinakakusog. Mensahe alang sa maayong panglawas. Ako si Rosario Arisa, usa ka registered nurse, chairwoman sa Metro Cebu Golden AIDS Association Incorporated sa San Roque Parish, Mandawi City, Cebu. Pag-take na ako sa G-Detox Plus, after 2 days, pagpagawas na ako sa akong hugaw, daghang kayong ninggawas. Mao mi padayong kog tumar. Ning ubos akong blood sugar, dili na gasaka akong blood pressure, na regular akong bowel movement, natunaw ang fat sa akong tiyan, ug nawala ang pag-cramp sa akong mga kamot. G-Detox Plus Herbal Capsule, ang pinakakusog. Mapalit sa Rose Pharmacy ug sa ubang mga butika. Mahalagang paalala, ang produktong ito ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kamel, sukang puti, sasuan mo palamot. Kamel, sukang puti, maunag yun imong mapili. Alang sa mas lamian nga sudan, Camel Soy Sauce o Camel Sukang Puti, ang sikritong makapalami sa imong sudan. Take a step closer. Are you ready? Take a step closer to your dreams with Liceo U.
Enroll in medicine, nursing, pharmacy, medical technology, radiologic technology, physical therapy, and occupational therapy. Liceo U, the premier school for medical courses. Liceo U since 1955. For inquiries, call 0906-178-0566 or visit www.liceo.edu.ph. Take a step closer to your dreams. Enroll at Liceo de Cagayan University. Good news! Open na ang online shop sa Kevin Enterprises. Sa minimum purchase of 700 pesos, matag online transaction, pwede na ka maka-shop online and pick up your orders. I-download ang MySuki application via Google Play Store or Apple Store for iOS. I-click ang plus sign to add Suki vendor and vendor code KEI01. Para sa dugang impormasyon, bisitahi ang FB page sa Super K Shoppers. Shop online now at Kevin Enterprises gamit ang MySuki Suki app. Pangandoy sa matag diabetic ang pagkontrola sa ilang blood sugar level. Busa, bantay sa imong ginakaon og tumara ang Shane Her Plus Capsule kada adlaw. Sama sa gibuha, tiginang Corazon Torre, 65 years old, gikan sa San Roque, lapasan ang atong syudad sa Cagayan de Oro. Kanyadto moabot sa 300 plus ang iyang blood sugar. Pero sukad gimaintain pag tumar ang Shane Her Plus Capsule, minormal ang iyang blood sugar. Sugar na ko, taas kayo. Akong sugar 378. Sakit kayo akong mga tiil, sakit itamak, nga di ko katulog, kay murag mukalit lang na imanuslok. Pag-take na ko ang Shane. Arang-arang na. Makatulog na ko, diretso na akong pagkatulog. O kagkatong gusto mo, fail sa dagkong adiskwento, ilabi na sa mga miyembro o sa mga senior citizens na mamahimong makaangkon ng 20% na discount, bisita sa Shane Sales Center na himutang sa FICO Building, Lapasan Highway, ng atong syudad sa Cagayan de Oro. O mapalit sa tarang farmasya sa inyong lugar. Mahalagang paalala, ang produktong ito ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Experience living life at the top. Experience Ital Pinas Developments Corporation's newest development, Chita Bella at Primavera City. Enjoy our pre-selling price now with stretched down payment period and friendly payment terms per HLURB LTS permit number 033775 and add approval number NMR10AA-2019/08-019. Call now at 0917-792-1078. Amidst this coronavirus pandemic, Autorama is helping its customers to reduce their expenses as Autorama Department Store, Kogon, and Carmen brings you Shoes and Bag Sale. Shoes, luggage, hosiery, ladies and men's accessories, July 14 to 31, 2020. Up to 50% discount plus 10% off exclusive for Rewards Club members only. See you at Autorama Kogon and Carmen for its Shoes and Bag Sale. Like Autorama on Facebook and see posters for more details. Per DTI MORX 0072 Series of 2020. Take a step closer to your dreams. Enroll at Liceo de Cagayan University. Enrollment is now ongoing. Nagpaminaw kamo sa Magnum Rapido. Balik ta Megala sa atong pagpadagoban sa atong programa Megala gatong nga Magnum Rapido. Og ninggawahin na Megala sa atong pagpadagoban karong nga buntaga. Ato sa ngi-check atong kabang Megala si Magnum Clyde Bangexon tungod kay naa karon Megala siya sa area sa nasunugan. Unya nunot sa din ni Megala mao sa mga tong panawagan Megala para sa itong Magnum Operation Tabang para matabangan tayong tao kanina ng biktima in taos ng sunugan. I-check tas Magnum Clyde. Diyan sila ng location Magnum Clyde. Kumusta karon diya? Magnum Ani, pabiling kong live din karon sa Sentro, Kulambog, Barangay Lapasan. Kini ilang cover card Magnum Ani. Kini himang gini kipahimutang kini mga nga sunugan. Kariha, gyapon sa mga nga sunugan Magnum Ani. Ato yung masudo, ang kalisod. Oh. Dayan, grabe mga nay mga tigulang, nay mga bata. Inoon ang lista din ni Magnum Ani, wala man madugang eh. Katuramang 33 ka mga pamilya. Oo. Siktado ani, unya dayon 115 ka individual. Pilagi ka pamilya tanan? 33 ka pamilya Magnum Ani, kay kagabi, gaganina kadlawon sa itong pagbalita, 32 pa man to, nadugangan mag-isa. Oo, 33. Oo, 33 na sila Magnum Ani. Unya dayon, gulat-ulat man po ni diri ang kining lamisa nila, wala man po ni duol nga, wala pa lugar na lista. Nay, nagpipaduol diri nga, wala, puno sila na lista. Oo. Na lista na di ay, so muna nga, 33 ka ron. Og sintokinsi ka mga individual karong mga panahon na Magnum Ani. Oh. Mga senior citizen, napudayo yung mga bata. Tumakita din ni Karawa, tapot lawas yun Magnum Ani. Sus, kaloy ba sabi? Loy, kahit na rin, salamat na lang yung uban din ni kaya na may isa din ni nakadalag tent or hinatag mabod siguro ni. Oh. Ilang ikatulgan karon pero ang uban mo lagya. Sara Kamalong ang nadala, napoy uban nga. Kanira pong isa ka biddings Magnum Ani ang nadala nga. Murara bagya po gining tulganan bilos kuhan Magnum Ani. Ato na lang gid lugar bakay para na lang pud nga nailang mahapin-hapin silang pagkatulog Magnum Ani. Inoon,
Isgot ang ulan, di man sila maulanan din eh, kina may covered court, pero mula gina magumani. Putlawas lagi ang uban mga bata, way sa nila, sintahon karong mga panahon na. Mm. Nakapamahan po sila magumani, problema ko na lang po nila ni karong tawad, ang pagtaniot to, dagko po lagi kay kaldero din magumani o sa lapasan. Muraga ang nakakumbira. Muraga na bitang gapiesta magumani, duwa ka dagko kay mga kaldero. Oh. Pero mula gina. Atog yung masudong, basta mangyunani yung mga sunog. Kasagara, Gil Magnum, Clyde, sa ilang nga sunugan, huwag hindi nga dala, Gil, mga butang? Nangyad magnumani, kung maanihan, hindi mo din ang area bitang magnumani. Oo. Mo aras na palugar kang mga ref ni mo, dili kay tiot magay magnumani yung dalan. Sa likwot kayong dalan lagi? Ah, sa likwot kayong dalan magnumani yun. Dahil yung kilid pagin sa creek, o mabikil ka. Oh. Kiling yung mga agi sa creek magnumani. Mo man nga creek niya, kanang gibuat ng tulay, karon kaway tulay, o guway suba, gibuat ng suba, dinapit na slapasan. Mo man siya kasumpay, di ba? Huwag suba, buhatan na itong tulay. Buhatan suba. Kung magbuhat itong tulay, dami ka huwag suba. Buhatan itong suba. Buhatan suba, gamay. Magnumani, pero muna gina. Dia, oh. Ito siya nga dalan, istrito ni Motomana, ginang creek magnumani. Oh, kanang iba itong tulay-tulay karon. Kurbadahon man nga creek ang giling nasunugan yun mismo. Oh. Sila din yung magnumani, klabigid lagi kapiot mo na nga ang mga bumbiro kagabi, maglisod sila, hangtod kadlauna na langit sila magnumani, mga alas dos naman siguro ito kapinauman. Oh. Fire out, kaya itong ulagis katarungan. Alisod yun kayo, niya dayon ang mga fire truck, di aragit sa gawas nga bahin magnumani, oh. Sumpay-sumpay na lang git sila sa host, munang makita git na to ang mga kini mga biktima, tapos lawas naging kasagara magnumani, kaya naman po yung uban din niya, tagpito man po kabukanak. Sos, ginugaw. Mga bata na lang po yung ipang kumbabit magnumani, para lang git sila nga maluwas sila magnumani, pero pasalamatan po nila kaganina, matod pa sa itong paginabi. Oo. Oh. Walay bisag-isa na nakalusan sa kinabuhay magnumani. Ano ba importante, pero dapat may nabi niya nga sila atong ipag-agat dito sa mga kagisulta na mino na ito karon, nga may magpakiloy, aron nga matabangas las kaimtang niya, bisag chinilas na lang, karon sonsilyo na malangka. Ah, magdumani, sure, kapag-tapok mo ni Kaisa, mamili pa din yung magdumani. Ay, kaya naman ni anak, Diryo. Imo ni anak, ma'am, imong anak. Oh. Apilin niyo, ugdaw gitanan. Ah, ugdaw gitanan? Okay, ugdaw gitanan. Okay, ugdaw gitanan. Magdumani. Pila ka mag-imong anak, ma'am? Pito. Okay, pito ka. Muna ni pito ka kanina, magdumani. Pito. Oo. Sige, be. Magdumani. Ano si pangalan ni mo, ma'am? Joy. Si Joy? Baha. Si Joy Baha, magdumani. Murag na yung naghatag o face mask nila din niyo. Kaya napotlawas naman gini sila magdumani. Oo. Oh, ma'am, oner ka sa Magnum Radio. Pahuban ni mo si Magnum Manny Agustero sa Picas Linya, mama. Be, hello, Mrs. May buntag ni mo. Pasubo in taos. Dinangatan ninyo karon din, ha? Oh, may buntag po, sir. Oo. Oh, oh. Sa pagkasunog, ang tong kagabi, tulog na mutanan sulod sa inyong balay. Oo. Oh. Kinsa may nakapapukaw ninyo kung naisunog? Ito ang mong silingan. May nagsinggita? Oo. Oh. Pagbata ni mo? Nga naman ang layo. Sugisip? Nadulo mo sa balay. So, gisip din lang yung mga kabataan ni mo. Oo, oh, pampukaw sa kumbana. Pampukaw mga bata, bako, dagan. Oo. Oh. So, huwag mo yung nadalang butang. Wala yun. Agoy, Ginoo ko. Mga bisag mga sapot na lang dyan sa mga bata, wala? Wala. Nga naman, liso naging kayo kung liso manghipos pa? Wala naman lang kayo. Ah, okay. So, wala na yung chance ka manghipos pa. Liso na dagan. Oo. Oh. Astilan. So, unsa inyong kikinanglan number one karon? Kaya huwag mo yung nangakuha in taos pagkasunog, Mrs. Mga sinina, mga bandi, gano'n. Kaldero, wala. Wala gintanan ba? Wala, tanan. Gikas, pagkasunog kagabihan, tulad ka, wala pang mo itulog sa bat siguro? Wala po. Wala pa yung tulog. So, sa karon, kung matulog mo ka ninyong plastaran karon diya, nabay mga banig na diya o habol magka? Wala. Agoy, ginuko kaluoy ba sa kayo? Sige, Mrs., hangyo ang atong naminaw sa Magnum, nga matabangan mo diya, bisag unsa nga gikinanglan ninyo, nga inyong nga gusto ipabot ka sa mga tao naminaw. Sige, Mrs. May buntag sa danas, talaga pa maminaw sa Magnum. Ngayon tapos inyo tabang, kami na nasunugan, tabangan nyo kami diri, wala agad kami na nabit-bit, wala agad bisinista. Maluin mo sa amo, adri, nami din sa cover card, wala kami sa inyong mga tabang, nagan salamat sa inyo tanang naminaw sa Magnum. So tapot lawas lang yun, naigin mo mga may sibat na ganyan, kadla-aganyan itong kasgabi eh? Oo. Tapot lawas, wag yung nadala in town? Wag yung madala. Ay, ang to, pagdala, kay, naanam lang kayo. Kung sa may mga mahalon yung mga butang at alin to nga sunog apil, Mrs.? Wala. Ang kumbana, samta naga, walang kayo sa taas. Siya, kapangakot po, paggawa siyang mapinang, may na lang na makadala niya. Huwag iloy. Huwag inadala niya? Wala na aman, duha po. Kung sa mga tinadala po niya, si mong Mrs., si mong mister? Kan, mananahi mang good siya. Ah, ang makina niya? Oo, oh, yan yung bira. So, ito, ayaw na lang pagbirahan, nabahala sa mga sunog niya. So, nasunog, huwag niya madala? Wala, kung nahay, duha niya, nakot, ambot lang ka, tumapuslan ba, bato niya. Ah, okay. Ayaw nun pa man. So, kamo diyan, nakakaon, nakapamahaw na mabudya karon, Mrs.? Oo, oh, gintagaan ni sa barangay. Ah, nalay, pamahaw na initial, mayo.
Sige, Mrs. Gato, gato, itong mga namino na ito. Nga matabangan mo. Sabi sa kunsay, natabang nila, ha? Lagi magnumani. Oh, sa nila, kati, panawagan itong namino na ito karon. Nga matabangan mo. Number one, yun, una, da sa putsa. Banig, oh, mga kuhan. Oh, sa nina ninyo, banig. Oh, kay, ang pag inyong katulga karon, sa siminto na diya. Wagin, wala agad, biskanis lagi. Mga underwear, of course. Oh, ano. Okay na mo yung lalaki, way underwear, kaya bahala magtaboy-taboy ng ikog na mo. Okay naman, pero kamo babae, medyo hawaang yun. Oo. So, importante yun na agay mga underwear, labi na sa mga kabataan. Oo. Sige, Missy, salamat kayo, ha. Salamat po. Salamat, mama. Ma'am, pilay, edad siya mo kamagulangan o kamanguran? 14. Amang hot? Kato siya, ang ganda-ganda. Sa katuig? Oo. Sus, kagabay ba kayo? Kanagan ba kasi dugmok niya, ay? Kagabay kay Magnumani. Kabalo, kanagan na Dorimi Magnumani? Oo, kana. Ano siyang style ni Dorimi pa, gini nila? Ang iyang bata ni Mrs. Iyang bata niya, gagbay pagi kayo magnumani, na iwan, murag 3 siguro ni isa. Kada tuig, anak. Murag kada tuig, siguro ni magnumani, o niya dahil ang ilang mga sanina magnumani, ito ihulagway ha. Oh. Nagka-uling-uling ilang mga sanina magnumani? Buling-buling? O, oh, nagka-buling-buling sa kining agi sa uling magnumani ba? Murag emosyonal gin si madam kaganina o. Oh. Oh. Ay tungod lagi sa katarungan, waagin sila natapon naman sila ikinig muragi hanig-hanig magnumani. Mura man po ni Dugmon na inuon magnumani. Kay... Sana? Mura og? Murag Dugmon ba? Ah, mura man siya nagbaboy ng anak ni Dugmon. O lagi magnumani. Pero importante nga makahigda mga dili, bugnaw bang salog? Importante nga naagin sila ikuhan ko. Nagtagatag og trapal magnumani. Kabantay ka ng trapal nga blog. Himuon man na nilang nag-isda. Mo ilang gisapar-sapar magnumani. Ah, okay. Ilang para hapin-hapin nila silang pagkatulog karong mga panahuna. Grabe kaluhoy sila karong mga panahuna. Nga dayon. Ang ilang mga bana wala din ito ha dito sa katong area gyud o distansya man diri gamay magdumani. Oh. Para po natong pagpilo atong mga sin kay naman po imamalitay gidayon dinhi og kining mga puthaw. Oh. Para po lagi for na sila po imasalbar magdumani. Kay kung ila po tong pasagdan pagpilo, mapilo man puslain ibaligya man po dinog apil. Oh. Sa uban mo to nga ilang gayo mayo magdumani para po makatigom-tigom matod pa sila. Ilang pampalit og toothbrush pa to, sa pato yang giyon gaganina, murag oh. Toothpaste pa to magdumani. Oo. Oh. Okay, so tanan, sa 100% mga nangasunugan niya, pila ka porsyento niya nang wala ng tao, wala ka na bang why nang adalag yun silang pagbiya, Magnoma Clyde? Los tanan magnumani sa 32, patramanto ka partially damage, unya dayon, ang kining pamilya nga nasunugan karon magnumani, ubay-ubay gini sila, halos tanan nga wala'y madala kay panile. Sa uban nga mga nasunugan, makita man ato, may na may gihikot nga baboy, na po'y pikas, na gihikot nga na mga TV. Oh. Magnumani, wala gin sila'y madala. Wala gitay makita din ni karon nga na sila gipan tapok bitaw nga kanila mga gamit. Oo. Tud karon mga panahon na wagit sila magdumani. Wagit sila nadala karon nya. Dayon naman po tay makita din nga mga manggingatagon sa siguro ni gadala po sila sako. Pang buklad po ni diri magdumani para po dilang pilipilian karon mga panahon na kay mo lagi na wagit bisag sa nilas mga bata. Oo. Wala gid sila dala magdumani. Si Kuya Jokals, batod pa niya nga maghatag siya og isa ka bundle nga okay-okay. Dagkan-dagkan oi, sa ka bundle. Pela ka gatos libo nang nasa kabandol ana. Matubya dagkan ka nang asanina. Pahatod po niya kuno para tabang diya sa nasunugan. So salamat kayo kanto kang Kuya Jokals sa kabandol ni nga okay okayan. So baka tabang sa ridako sa Magnum Clyde. So number 1 kinila diya ilang makatulgan ba? Aya din kilang mga support po nila dayon. To magnumani ang kini lang yung happy nila magnumani kay kaning siminto maguni din eh. Oh. Kaya dayon maglisod sila bahala go karton na lang gani kuno to magnumani ngon sila karton oh. Para masapawan po dayon aning mga nipis nga mga kini mga sanina bitaw magnumani nga ilang bipang happy-happy na ni. Okay, pero so far dia no karon magnum clan to para mabuan na to. Pila ni kabukbalay na sunog gani? Specific yon. Sunog gid nga balay magnumani kita dinhi sa lista atubangan. Kinsi mamba wa pa madugang. Wala kay wala. Akin sira pero ang pamilya nga na kuan 33 man to pila na inadugang isa kay murag naman din nagpalista. 33 ka pamilya. Ano yung nagpalista lagi kato isa karon? Ika 34. Ika nadugang sir. Nagiya sa balay mismo. Ika 34. Oh, 34 magnumani. So 34 ka pamilya unya dayon 15 ka balay. 15 ka balay. Dayon ang kaning individuals ma'am murag yapon 115. Nagyapon, sir. Dugangan, man. Adungan, sir. Wala ni 16. Oh. Wala ni 16 na, sir. Tanan. Ang individual. So, ang totally damage is 30. O, partially damage is 4. So, 34 ka mga pamilya. 34 ka pamilya, 15 ka balay.
Yes, Magnum Money. Oh, Kinte. Oh. So, muni sila karon ang ilang kuban, aning pagkasunugan. Ba't ka ng ilang area di ang nasunugan? Pwede pa nila balikan na diya, Magnum Klein, or unsa maka? Ambot, Magnum Money, kinaman tigi hugon-hugon nga murag maapil, maguni sila sa waiting, murag trabahogon, maguni. Why din yung anang dalan diya? Sakto, Magnum Money, kinaprin man sila sa krik. Kaya ka na, mangkod siya nga dalan diya, Magnum Klein, bulahos magkod sa Majerbora Extension, proposal diya. Posible magdumani kay ini kahuman lagi kuno ani ang karsada diri gigi trabaho murag apil man na si kini may isunod. Oo. Ni ang sikakilid kuno ani dili man gini yon tagyapon kuno siya pabalayan pero ang lapas naman ang uban magdumani ang imong agianan lagi apil na sa ilang panimalay. Mola. Ni tabo karon mga para I don't know pabalikon pa ba sila dinhi magdumani kina may mga taga barangay lapasan dinhi ato sa ni pangutan-on. Ma'am, ang utan-on taga Jud Bambi. Kanang ilang gipuy-an diya ma'am pabalikon pa ba sila diya? Ladik, ma'am, dili out. Sir, give me katubagana, sir, kay magpaabot patagon sa ikuan ni ato ang alang dong kapitan ni Jolito Zimmer kung unsa bagyo diya ang kuanan ng area sa nasunugan. Pero at least temporary lang sa sila din eh? Yes, din eh sila i-cater. Hangtod sila nga matagaan sila kuan kung asa bagyo sila ibutang. Oo. Okay. So Magnum Clyde, ipaybalo kanila nga si Joe Carlos Muhatol bantu karon din yung guys, kabandol nga okay yung kayan, kanon kanin eh. O niya si Mr. Boy Aguilar Sab sa Polaris Agro, kanibang Forest Venture, hatagan niya og kahoy na, kanang kinsi ka mga balang na sunugan Magnum Clyde, aron nga makinagbalik, iyang hatagan kahoy. Nakadawag silang mga Magnum Anig, eh, monitoring mo po sila. Oo. Yes. Yes, sir. Oh, ah, sige, ma'am, no? Kaning usama ni kapilantropo nga tao ni si Mr. Boy Aguilar, panahon ka doon yung mga masunugan sa syudad nga kaya lang niya mahimo, iya mo ning gahatagan yun o pabalik nga mababalayan. So, kining 15 ka balay nga nangasunugan, hatagan niya ning 15 ka mga kahoy sab nga isa ka seat na po para balay. Puste, dingding, tanan, lansang. Hatagan niya, yalas ang preparahong daan. So, ipaybalo na lang daan niya sa mga sakop niya. Nga doon ay usag ka pilantropo nga tao kamuhatag kanilang kahoy usag kasit para balayan inahinay nila aron makabalik sa pagtukod yung napita sa ilang nga nasunugan ng mga panimalay ma'am. Okay sir, salamat. Oo, so sige Magnum Clyde, at least nga rugar medyo mahupay-hupay gamay ba ang ilang kasakit karon diya nga murag back to square one yun sila wag yung maski gamay nga nadala nila. So at least kanay mutabang kanila diya Magnum Magnum Clyde unya kinilang sa ang 15 kay 15 raman ka balay ni, so kinsa sa kabalay ang hatagan Magnum Clyde. Mani di lang gid mahupay-hupay murag mahupay gid Magnum Money og kinilabi na gid pito ka bukana ko gitagaan man sila karong Dunkin Donut man ni. Gi apod-apod Magnum Money. Ma'am nakadugo ka ma'am nga nay maghatag og kining kahoy sa inyo si Mr. Boy Aguilar. Pasina kay gusto ipasalamat din si Jokal Daytod ma'am. Patag sila og usa ba to kabandol nga kining ukay-ukay dagko man kana basta sa kabandol. Oo. Sige mong makapasalamat sa mani. Sir. Sir. Salamat kayo sa imong gitabang sa mga tagan kayo salamat sa imo. Sir. Aboy Aguilar, salamat kayo ng tagan kayo salamat. Salamat kayo daghan. Oo. Okay. So paabang kamo a. Oo. Emotional gid gyapon magnumanay si ma'am pero lagi na si magdiisod ng istorya tungkol sa Facebook. Mao lagi siya bigay mo. Dili magud magnuman eh basta yun ani. Oo. Nay magsigig badlo mo, distansya. Christmas gyud. Christmas. So ang advice ni Mr. Boy Aguilar Magnum Clyde nga hulatan lang niya matupang nga magkabakante kaniyang truck aron mapatod siguro ba Domingo man na most probably siguro ni so semana ni Lunes, Martes, Miyerkules ana. Magnum Clyde. Magnuman ni kay murag tabason pa man sa siguro dili ba nay. Oo. Iya pa ning kone i kobre i ipididos ba pa kun spanday pa ipididos pa ridaan. Magnum Money, so at least lugar nga na nag-iuna nga naghatag Magnum Money. Kaya mamagin yung pinaka-importante ang pagtukod yun balik sa ilang mga panimalay Magnum Money. Oo, so sige. So karon unsa ba, asa ba sila na paimutang karon sa covered court na nabali mga karton-karton nga ilang panghanig diya nga samtang sila nagayaka diya, Magnum Clyde? Magnum Money ay, gani ka ganina, wapaw gini sila itulog. Wow, gini ilang posisyon niya po Magnum Money. Walay ma... hapin-hapin, kaya wala man sila nakakuan. Gini si ma'am, atong upat kabukanak, ay pito kabukanak. Isa ra magani ka maalong ang nadala Magnum Money. So pito man magpuli-puli na lang sa sila Magnum Money. Oo. Kunya kini pon dinhi sa abay pon lahi pon nga pamilya. Wala pod gyapon sila nadala pero murag na ini abot karon nga murag ni naghatag og murag para sa lugsad siguro gyapon ni. Oo. Para po nilang makatulgan-katulgan kay kung dili ni
tila pa man siya siguro ni sila kasi mana din mabutang magnumani. Oh. Eh, dili maglisod man sila balik dito sa ilang balay dito sa katong nasulugan. Gani gubaon pa man siya siguro to. Kaya oh. Nag pamanggod ang kanilang mga konkrito nga parts na langit sa ilang balay. So maglisod sila magnumani o pag barong-barong otro. Dako pag yun nga proseso magnumani. Oh. Okay, so sige. So at least nga diya karon atong na... tagag importansya labi na itong mga igsoon na itong gusto magkamutabang nga itong magod ang kaluoy bagay nila ba kay kita mismo while kita naaga katulog sa insaktong katulganan sa itong panimalay while kay in town kay Islana ubas mga kabataan naaga yakar in town diya mismo sa kiniabang kwan nara in town gayaka diya napita sa covered court wapag in town mga support ka na nga kuha nila wapag in town mga kwan ba mga underwear na balakas sa itong magkabainan so medyo picky yun makaluloy lang kahimtang buta nga ngayon ginatabangan Magnum Clyde magnumani kay kung imog yung makita kay ganinang kadlawon gati kung tong isa ka bata magnumani ga kurog mod lagi kay gawas at siguro ginerbiyos sa sunog ugna umabog kayo dini magnumani kay wala mong gidingding ang covered court so pagin magnumani pasalamat man pud inoon sila kay kita sa Magnum Radio oh. Automatic man daw kuno magnumani kinakadungog man pud sila sa panawagan nato kagabi pa lang oo oh. Pasalamat po lagi sila magnumani anton pag abot nato kag ganina kadlawon gani ang coverage nato sa Magnum Radio alas 2 kadlawon magnumani oo galagi na human lagi okay kana human pag abot sa alas 4 balik na po ta dinhi mo na pasalamaton po sila pero mo lagi na ang ilag yung kini importante gid diri magnumani ang kini mga support o kini pagkaon nila magnumani oo okay so sige salamat kayo okay kanini sa lokasyon sa may Kulambog barangay Lapasan ni aton nakbayan para sa Magnum Rapido kini sa Magnum Hunter 21 Clyde Buisan sa balitang serbisyo Magnum Rapido Rapido. Salamat kayo, Magnum Clyde, abuhisan yung nabati, may kala. Direkta kay kanilang pita, mga iksoon sa may covered court, lapasan niya ito siyudad. Pwede kailan natawo ang usa ka sunog, 15 ka mga balay. So pasalamatan ta, may kala, ang nag-pledge ka mahatag ka na ito karoon. Lulad ka na kayo si pangabuti sa ito si Bian. Naghatag may kala sa mga tabang. Salamat ka ninyo, kanilang nagkatoon din karon. But usas naghatag may kala si Kuya Jokals. Matun pa ni Kuya Jokals, maghatun siya usaka bandol di nga ukay-ukay. Dagkan ka na may gala, bugat ka na. Di ka na madaog may gala, kung darip na katao lang. Tukos ka bugat na, purklip yun may gala mo. Alsa na usaka bandol may gala. So iyang ipatod para mabahin-bahin. Dagkan ka ng mga sinina na siya. Salamat kayo kang Kuya Jokals. Kuya, salamat kayo. Kuya Sam Dayon na si Mr. Boy Aguilar. Mga Merkules kuno, more or less. Merkules, more or less, matod pa may gala. Iyang ipadala, karga siyang tin-wheel truck. Kaling mga kahoy nga busay gamiton. Sa hinahinay nga pagpabarog, ang naiskutan may galang ng mga panimalay. Salamat ka ng mga klase sa mga tao nga naamay gala ba, magpaminaw sa mga baparugar agulo sa itong mga igsoon nga naintargahangyo may gala sa panabang. Okay, so na mag-donate sa may gala o banig, 34 kabok. Kay 34 mga kapamilya, so 34 sa kabanig. Masa ba ka ng klase sa banig ka? Katumagang banig itong kanaraan kanya ito nga katumbuli ba? Buli, hait lagi kayo. Kung maghukas ka nga maghigda ka, medyo hait-hait. Nasa ibanig, karon nga kanabang murag istro ba? Istro. O kana, kay bahalag ihias bata na, di na malata. Kaya katong banig kanya itong kinaraan, Magnum Juliet, pag ihian to sa bata, nabangag naman ang tunga na eh. Sige, halata kayo mga kini, sige ginig ihian o kay kwan man. Malata man ang tunga. Katos, buli man to, buli. So, napoy katong istro, gidisayang ito siya aron nga dili malata, bahala mag ihian na sa dungan pag inahan ng anak magpangihi. Why problema di kita malata ang klasis banig. So naay bag donar og 34 ka banig mga igsoon equivalent sab sa 34 ka pamilya nga lugar apektado. So sige anonymous matud pa 34 ka banig ang idonate mga igsoon. Di manis na magkabalos kining mga tawhanan nga sunugan kay mga pobre man town kini. But ang ginoon ay mabalos kaninyo mga igsoon at mga tinabangon silang isi katao. Magnum! Rapido! Rapido! Pagpanaon tamay ka lang sa tumbre ko, balkar ka butaga. Human last minum, doon oras mga ginikanan, alas 9.39 na may kalas sa buntag. Mga amigo o amiga, ilikay ang kaugalingon sa COVID-19. Likayan usab ang sayo o dili planado nga pagbuntis o teenage pregnancy samtang naka-community quarantine. Adunay lain nga mga pamaagi aron sa pagpakita sa gugma. Ayaw ibaylo ang imong kaugmaon sa hinadali nga kalipayon. Alang sa pangutana, bisitaha ang Facebook page sa Commission on Population and Development Region 10 o tawag sa 858-5409. Pahinumdom gikan sa PAPCOM o niining istasyon.
cheese bread, Spanish bread, ubi cheese, disal, kalami. Gusto ka muka on og init nga pan, pero dili ka pwede mo gawas. Wala na'y problema. Aduna na'y Julie's Delivers. Text or tawag lang sa among hotline number or pwede ka mo order sa imong paboritong pan for Visayas at 0967-421-3496. Mindanao, 0975-071-4867. Sa dugang detalye, bisita ang Julie's Bake Shop Facebook page. Ania ang Shane Health Reminder gikan ni Dr. Emmanuel Rivera, Doctor of Medicine o nagatumar sa Shane or Herplus Capsule. Sa akong pagpangalagad isip usa ka Doctor of Medicine, akong nasuta o napamatudad nga ang Shane Herplus Capsule epektibo nga mo paligon sa lawas o mupabalik sa maayong pagkatulog o gana sa pagkaon. Kana gumikan kay ang Shane Herplus Capsule, adunay taas nga nutritional value o halos complete na with vitamins and minerals nga gikinahanglan sa atong lawas. Busa for healthier life, take Shane Hair Plus Capsule everyday. Ang pinakamayo o pinaka-epektibo, wala naging lain. Shane Hair Plus Capsule. Ini sa Cagayan de Oro, ang Shane Hair Plus Capsule. Mapalit sa Shane Cell Center na himutang sa FICO Building, Lapasan Highway, Cagayan de Oro. Sa Cugon, ang Shane Hair Plus Capsule. Mapalit sa tanang outlet sa Rica Drug, Savemore Pharmacy, Oro Pharmacy, Diamond Drug Store. O mapalit sa tanang farmasya sa inyong lugar. Mahalagang paalala, ang produktong ito ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Golden Heritage Polytechnic College charges the lowest fees and offers the following DepEd ed programs. Kinder 1 and 2, grades 1 to 6, Junior High School, grades 7 to 10, Sunday Junior High School, grades 7 to 10, Senior High School, grades 11 and 12. Senior High School is free, including school uniforms for public grade 10 completers. We also offer test courses and CHED, teacher and business education courses. Visit our website at www.goldenheritage.edu.ph or call us at 858-7326 or 0917-152-4297. Classes start August 10, 2020. Nagpaminaw kamo sa Magnum Rapido. Balik na magala sa itong paparagoban sa itong programa magala itong Magnum Rapido. O ning bahina magala kanyang si Magnum Percy Blanca ato sa gicheck mga igsoon gikan siya nga location tungod kay ato sa gipa-update magala kung unsa may resulta initially sa itong mga ginsakpas kapulisan para magala sa kanto bang dunay gipatay or gipatay magito posible ba siyang kayo may gala nga kiniabang mamatay siya kong galingon may gala. In fact gipaslakan pa may gala yung baba sa usa may gala kabunit nga muna posible nga gagamiton may gison sa gigamit sa suspitsado. Okay, so sa dili pa may gala Assumption Montessori School goes online across all grade levels from preschool to senior high school. Visit at Block 46, Villa Angela Subdivision, Balulang, Cagayan City. Enrollment is now ongoing on. Join free trial classes. For inquiries, call or text 0965-1980-934. Si Magno Percy Blanca, unsa na initial nga investigation sa tumagin sakpas kapulisan, kalabot na ning usa ka babae na kita sulod mismo siyang panimalay, gabuyod na baygalang ito ang nagipatay. I-check ta Magno Percy. Magdumani, live tataron din sa Bulusos Funeral Home sa Magdumani. At ito yung kitanaw kining patayang lawas in town ni Prime Rose Ann Bitantos. Oo. 94 anos, nag-severe heights upper, Balulang, Magdumani. Nag-quarantine kini dyan, nag-abang. Oo. Sa diha, naging gagapong at lawa, nagay nakurat Magdumani. Kay namatay naman kini Magdumani. Yun niya, gituan po kini nga na foul play Magdumani. Ang ipatay, mag-yun siya. Kaya nagdugo mo niyang ulo. O niya, manipasta kang kining bunit sa baba. Mag-yun na Magdumani. Pero ang kasulti sa kapulisan Magdumani, naman ko rin labis mong lead karon. Pero parayon pa Magdumani di sa siguro sila magpa-restore po sa katarungan. Kana sila ilid lugar ani karon kamatayon Magdumani na sila gi-imbestigahan karon. Posible di madugay basi magawas Magdumani ang kamatuoran. Sa kamatayon ni tao ni Prime Rose Ann Nabitantos nang yang mama naglakaw sa Magdumani kay nandaginot sa bitaw to. Nagaybayog sab karon mga panahon na Magdumani ang yabis mong ginikanan. Okay. Lili ko karon diri sa sunod Magdumani sa Kilibang Pulinarya. Wa may samad Magdumani ang iyang ulo Magdumani. Nagdugo man to gapon. O nagdugo to pero wala may samad karon Magdumani. Gitanaw ko man karon. Bitanaw sa be lahingi lang ay pag-ayo. Gitanaw ko na gyud Magdumani wala man gyud samad ang iyang ulo pero ang iyang baba lagi gapon nakaum-um sa bunit Magdumani. Posible ko no matul bang kukoy na mas kukoy na nitong tapad karon Magdumani. Ato pa nga posible ko ron igilumsan ko ni sa unlan Magdumani matod pang kukoy. Gilumsan sa unlan? O gilumsan. Ipakumuom sa bunit na gilumsan sa unlan Magdumani ba? Pwede makaginawa. Pero why, nagplano magkapamilya ka ipa-autopsy na? Ipa-autopsy ka ron taon-taon Magdumani. Ready naman sila din i-autopsy ni Karon.
para makita gid magdumani kung asa bagi mga sama dini baka na pagay lukhit baka ni ginagbay pero paulo niya karon magdumay tambukon ra bay tawo ni gibabay kitan aw ta karon nang iyang ulo wa magi samad ani magdumani sa iyang ulo kay mura gid tugi ka tundugo kaghapon nakita sa pulis ha mao lagi magdumani mo na ni tangan ko dugo dugo manguno to koy sa katanawa gid niyo dabay samad yon samad wa magi samad magdumani tanaw ko magidwa magi samad ang iyang ulo karon mga panahon wa may buhat ko baka nang kaya maning mga iyonani magdumani ko matay ka wala diha basinog na luno ang ulo ba wala man sa magdumani atong kitanawag yung ulo wala man sa giluno yung ulo karong mga panahuna kato nga bunit bunit to sa suspect siguro di ba diha gyud ako ang possibility magdumani nga bunit to suspect bisulod baka pero wala man kunay gitawag nila magdumani pag tres sa mga pulis wala may force entry magdumani sabton nga way force entry it means nga kaubad sa susulod kana moy kuan magdumani tukma nga iskutanan karon og istorya nga tungod sa katarungan nga wala biyagi baka dito sa gibuak pagkanggil sa taas guba baka magdumani ang kinibang durna baka sa pertahan so wala man sa subot pasabot magdumani nga ang suspect baka o baka naghimo baka nini dakong possibility na magdumani base sa allegation nga ay ira baka magdumani ani sa pit niya biktima mulgi okay kung siyempre kalma ka sa imong kauban so na say time nga makasulod gawas lugar magdumani sa iya mismong Pinoyanan. Oo. Kana under investigation man but depende na sa mga pulis karon. Wa sila lagom-lagom kita diya magdum proceed. Wala ba sila kung magdumani ako na tan-aw gyud karon kay siyempre ko nasmorg hawa naman ang magdumani wala may mga makita naman nimo. Oo. Ako kita tan-aw kami duha ni Kukoy wala man sa mga lagom-lagom at bunog-bunog baga siya. Ikulata baga pagayo magdumani wala man sad magdumani. Pero nakabot na to yang bana karon diya. Wala pa man ang iyang mama pa lang paglakaw pa manggod kay siyempre mangita po lagi magdumani sa pagindahay po karon. Lakaw po din ginikanan kay naman din ni dili pa lang dugay nakalakaw magdumani ang ginikanan. Lagi na nga subo kay magdumani pa lang dungo ni inani nga nakulat na lamang siya. Kaya namatay naman yung tao magdumani ang anak kalit lamang magdumani. At ang pulis, bata tanawang talang bilakad lagi kakaroon, pasin magdumani mo gawas na gitani. Ang ila mismo magdumani matuod yun nga pag-imbestiga. Kaso yung taon ani magdumani ko sa ka 34 anyo si taon yung babae. Si Prime Rose Ann Bitantos akaro mga panahuna. Pero ako sa kuno sa posible yun nga na matyan ani kung tuok sab gitanaw ko man sang liog wa man sa lagom-lagom sa liog kagadina. Pero mo kang gipatay ka siya ba? Pero so far sa pagkakita dito sa sulod wala pod ba tawag kang gilugos mo kani siya? Wala man sad magdumani kay kompleto pa man sab pero wala gid posible kani ang giingon na pod ni sa tuna dunggan. Posible gilunsan sa unlan magdumani manang gibuan ba gilunsan siya ba? Gikuan baka gi putangan baka unlan din gi dira baka tumbok pag ani ah. So unsa gi kay purpose pod sa suspect kanang gibuhat pod na? Pod ni karon ang pangutana nga di pa ginato matubag basta kung manggaling manakpan ang kaning suspect. Oo. Diha na to may balaan magmani ko anong gipatay man yang mao biktima. Hmm. Usa bay sala intaw ni mao babae nga. Ang kapolisan may mga lead na sila ilang isundan karon di pala to mabutyag para sa gadili sa da mabalda ilang investigasyon. Mao gyud nanay kuan kay magdumani, nanay dool kay lugar nga ila mismo lugar ang ginatan-aw karon, posible magdumani dili pa lang dili dugay. Mugawas na gyud ni magdumani ang kamaturan ani ko kinsa gyud ang naghimo sa datang pitya. Basta kay karon adlaw ada kay schedule sa autopsy aron mabaw ang ginuon sa inungdan sa kamatayon, gyud sa pagpatay. Mao gyud mao paingon ni Kukoy nag ready na pos Kukoy din kay karon. Importante man pod sana siya sa documentation, di abis pos pagpalog kaso, labi na kung kinsa ang suspect at least gamagamit na siya kay na dyan sa pag-file ang kaso mag-proceed. Mawagyo, tama ginang imo magdumani. So, kung may tabuan eh, pag example, pag kuha na kinikaroon, mahuman na kini magdumani, ang kinibang proseso ani ay hayaan din siya magdumani ang maong babae karong panahuna. So, ang ila din ni kaulat na, makabalik to si ayang mama karon. Sige. Para nga mahaluna na yung taong kining patayang lawas si taon sa maong 34 anyos na kipatay kagahapong at lawa. Atong report, live din ni mismo sa Bulyusos Mineral Homes, Gris Magdumpersi Blanca sa Balita Hog Servicio. Magdumayo! Salamat pag-present blanka nyo na bati, may gala. Pag-update na ito, mga eksyon sa kababae, nga gito ang gipatay, may gala. Diyan sulod siya nga gipuyan, nga panibalay, mga eksyon, yung napita sa Aper Balulang. O diyan ayon na nakaschedule, may gala, karong adawa, ang pag-autopsis siyang pating lawas. Aron may baluan, may gala, kung na giyon sa makini sa pagpatay o on siya gikamatyan, may gala sa mga biktima. Magnum! Rapido! Rapido! Mabuta lang, may gala, ang dugang pang resulta sa investigasyon sa tumag ginsakpas ka pulisan na ning usa ka tadhana, may gala, nga kamatayon sa usa ka babae sulod si Empre Malay. Happy ta sa taon-taon, unya, may gala, ang press briefing, unya, dayon, may gala, sa itong syudad, unya, doon na sila ay nag-positibo sa karon sa coronavirus na ito nakbiyan, may gala, local transmission na sabni. Kinsa kanyang asa ni, unsa dugang development, na karon, may gala, si Magnum Anje. Yes, Magnum Anje. Magdumani misa kana sa 124 ang kinatibuk ang kaso sa COVID-19 dinhi sa tunga dakbe anuman adunay nadugang
nga usa ka local transmission pero wa panigibot yaga sa initial usab nga data nga gipagawas sa Department of Health kun DOH Region 10. Pero as of kagahapon adlaw aduna tay 123 ka mga kaso nga natala admit sa Tungdakben tungod kay adunay usa ka 48 anyos nga lalaki nga usa kini siya ka authorized person outside residence ang nadugang dinhi sa Tungdakbayan nga nagpositibo sa COVID-19. Gibutyag nga kini matud pang nasangpit nga siya kaning COVID-19 patient. Gikan kini siya sa kauluhan uga ni uli din sa tuwang Dakbayan nga giingon nga mulupyo ni siya sa may makasandig pero giingon nga nakasinati kini siya og mild symptoms sa COVID-19 nagubo og ginungdan nga nibisita kini siya sa usa ka pribadong hospital og na suta nga nagpositibo ni siya sa COVID-19 tungod kay gipaubos man kini siya sa swab testing. Ganing nasangpit nga 48 anyos ang nakaroon sa itong temporary treatment and monitoring facility. Huwag ang mga close contact ni Inigi paubos na usab kung nagipa nga hikli na sa ilahang mga Pinoyanan o gidala po usab sa itong city isolation unit. So sa kinatubukan kagahapong adlaw, 123 man ang natalang kaso sa COVID-19. Nagmisaka na usab sa 58 ang mga nakarecover sa makamatay nga virus. Dayon na doon na tayo 59 ka mga aktibo nga kaso. Usa nini ang admitted katong sa may usa ang admitted nato dayon adunay 5 ka mga outpatient uga sa 123 ka mga kaso sa COVID-19 dinhi sa siyudad 53 niini ang gikan sa ROF ug LSI. So gani sa kinatibuk-an ang Dakbayan naka-cater na uga kapig 3,000 ko na atong iklaro nga 3,526 ka mga ROF ug LSI nga ilahang gipang paubos usab sa pag-quarantina. Din sa mong ihap, na ay 729 ang returning overseas Filipino o na ay 2,797 ang locally stranded individual. So kani sila, mas daghan ang LSI nga nanguli din sa itong syudad kung itandi nato sa tuwa pong mga ROF. Pero kung hisgutan usab ang mga nagpositibo, mas daghan gihapon pod ang mga nagpositibo nga LSI kaysa 2,797 nga naa din sa itong Dakbayan nga LSI. Si Tintay Size ni ini ang nagpositibo sa COVID-19. Samtang sa 729 yung mga ROF, 20 lamang ang nagpositibo sa COVID-19. Gani ni panahuna ang nasangpit matod pa ng mga LSI o ROF padayon gihapon sa ilahang pag-quarantina o aduna pa'y uban nga baguhay po na nangabot hinungdan na kato sila ipaubos gihapon sa pag-swab test humana mulabay ang 5 kaadlaw gikan sila pang-abot din sa tunga syudad. Gibutyag usab kagapong adlaw pinaagi ni Dr. Joselito Rituya na may kabat na sa 180,000 ka mga Pinoyanan ang ilhang nabisitahan din sa tibuok Cagayan aron sa pagmonitor kung kinsa ka itong mga nakasunati sa mga simptomas sa COVID-19. Hinuon, wala may mga naduga ng mga tala nga kaso sa COVID-19 sa nagkadiya po nga barangay din sa itong syudad at taliwala pa man nga aduna na yung mga naduga ng mga local transmission. Samtang giklaro usab kagahapong adlaw ni Dr. Julio Sorocha nga may kabat na sa 2,128 ang napahigayon nila nga swab test din sa Gen Expert Machine sa Northern Mindanao Medical Center. 255 ni ini sa mga swab ngayon lang ipang conduct mo kini nga nagpositibo. Samtang 1,873 ang nagnegatibo. Tungod kay aduna manggihapoy mga test nga ipang refer din ha sa NMMC. Taliwala pa man nga kanis lang mga ROF o LSI. So gibutyag kagapon o dawa po ni Dr. Na John ang gikan po usab sa NMMC o sa klinika epidemiologist gapon magdumani nga katong wala pay kaning ato ang testing capacity dinhi sa Northern Mindanao gibanabana nila nga 209 ang basihan sa surge dinhi sa tuwa pong rehiyon kay kung tanang madala din ha sa ato nga Northern Mindanao Medical Center moabot sa 209 dunga ni sila mo matud pay lang giya banabana sa ilaha pong pagkwenta-kwenta nga moy surge. So mo ang ihap nga ilahang gikabalakan nga surge pero sa pagkakaron nga aduna na tay testing capacity gingon niya kung dili lang bulto nga moabot ang 209 din sa Northern Mindanao Medical Center kaya ra gihapon og manageable ra gihapon kini din sa NMMC. Taliwala pa man niya na giklaro sa Manila dili gihapon ang ngayon nga magkumpiyansa ilabi na ang mga population na density adunay taas nga density sa populasyon
ng mga area. Ilabi na din sa may barangay 35, di gyapon ang ngayon ng magkumpiyansa. Taliwala pa man nga na hiklin na ang mga nagpositibo o mga close contacts na nagpositibo sa COVID-19. Kinahanglan gyapon nga sundon ang mga non-pharmaceutical intervention. Giklaro usab ni Dr. Lorraine Neri kagahapon nga dinhi sa atoang dakbayan sa Cagayan de Oro, taliwala pa man nga adunay mga nag-ingon nga nganong dili man sa barangay ipahimutang ang nasangpit usab ng mga RUF o LSI, matod man gud ni City Mayor Oscar Moreno nga iyahag yun yung discourage nga dinha ibutang sa barangay gamiton ang mga kaning daycare center, mga tunghaan o uban pa nga mga pasilidad sa barangay kay dili matod pa kayo yun matagan o pagtagad mas mayong ibutang yun sa CIU o ga sa ato apang mga kaning hotels nga partner usab sa atong syudad gani giingon nga decisive na ka mga pasilidad din itong syudad ang nakadawat og certification gikan sa DOH og sa PhilHealth so maabot aduna kini reimbursement ang ato apong dakbayan sa mga naggasto niini sa pagpahimutang niini ng mga pasilidad sa atong dakbayan para sa ato ang mga COVID-19 patients og sa ato apong mga gipang quarantine nga gituuhan nga nakahimamat niini mga COVID positive. Giklaro usab kagahapon ni Dr. Lorraine Neri nga aduna pagyapon tay mga RDT kits taliwala pa man nga RT-PCR na nga to ang gigamit. Matod pa niya kaning case to case basis lang gyapon ang paggamit niini tungod kay mas gihatagan nila og pagtagad ang paggamit kin sa RT-PCR tungod kay dayon makuha ang mga resulta niini nga kung positibo ka o negatibo ka sa COVID-19. Kung isgutan na sa mga pamahayag ni City Mayor Oscar Moreno, giklaro gihupay niya ang mga kabalaka usab sa katawan din sa tungdakben nga walay angay kabalakan kung adu na may mga nadugang nga positibo sa COVID-19, ilabi na sa mga LSI o RUF tungod kay Ati Mado kini dini sa tuwang syudad. Sa mga mga dinag ko nga balita nga nahipos na to, gikan sa inadlaw-adlaw nga press briefing din sa City Hall para sa Magnum Rapido kini si Magnum Hunter 20 Angie Alzado sa balita og serbisyo Magnum Rapido. Rapido. Salamat Magnuman Jenyo Debate May Gala. Ang mga pinakulay kalambuan, mga Ekson, o pabuta lang niya May Gala sa sunod niya nga press briefing, mga Gala. Ang mabati, mga Ekson, atol May Gala niya dito sa City Hall. Nga mo si mabati ka ninyo, mga Gala. Okay, so, karon by the way, mga adlang Lunes, May Gala. Atong laton, mga Ekson, ang pagpahigaon, May Gala, sa State of the Nation Address sa atong presidente. O niya, dayon mga Ekson, atol sa iya papagal May Gala sa Suna, duhara di May Gala, duha day option ani, option A o option B. Ang option A May Gala, kay sigon sa, meaning ang option A, dito May Gala sa Batasan Complex, dito ang presidente mag-deliver sa iyang report May Gala, atol sa iyang Suna. Now, but doon na sa himuon sa nga bapa clearing, meaning sigon sa mo dalikat May Gala dito, May Gala sa Batasan Complex, atol sa joint session May Gala sa Congress o sa Senate, kinahanglan May Gala magpailalong yun sila sa kanibang swab test. I-swab na lang nga musulod. Kailang alang ang karoon mga egsoon dito magdinikita na ba na sila. So kinahanglan sigon sa musulod gamutambong atol sa Suna magpaigayon May Gala sa swab test. Now, depende lang kunya na kung makita May Gala nga daghan may mga nagpositive sa swab test May Gala, ang may tabo, proceed sila May Gisoon sa kiniabang option B. Sa option B, ang presidente, dito na siya May Gala mag-deliver sa Palacio sa Malacanang, sayang zona May Gala. So muna ilang tanaon, mga Ekson, kapanidaan lang. Kung nung kaling dagat ang mag-positive, mga Ekson, kaya ang presidente, galantaon sab na May Gala ang iyang kahimtang. Kay tiguang na binatong presidente May Gala. Luya na ang iyang immune system ani. So di na ni kasugakod May Gala sa mga balatian. So ang mag-decision niya na, of course, ang office of the President May Gala, of course, ang ato sa trigan sa PSG, kung galing ilang tugutan May Gala ang presidente ng wagto sa Batasan Complex. Pero tanaw ganin nila mga Ekson nga, tanaw nila May Gala nga kanabang dili na angayang ang presidente dito kay delikado yun. So may tabo May Gala, di kinila ipadalikat dito May Gala ang presidente. Okay? So ato nang hulaton May Gala, abon ipabati ka ninyo mga Ekson karon sa Adlaw Lunes, atol May Gala sa kini ang suna May Gala sa atong presidente. So lati May Gala ninyo kay abon nga ipabati sa Adlaw Lunes atol May Ekson sa iyang State of the Nation address kay dagan mga importanteng mga butang nga dapat atong masaran May Gala atol unya sa pag-deliver May Ekson sa suna. Okay? Pikitas oras May Gala kadto na sa musunod karon mga Ekson nga programa dili sa atong programa May Gala ang atong Magnum Rapido. O pabuta mga Ekson ang sunod nga mo
sunod ka programa din may gala sa atong papalikuman. O sa atong pagtapos ka nagabutaga, balik ko na ito may gala sa tanan naga sa ulog sa ano tawahan ka nagadawa. Happy birthday kanyang tanan. O happy 9th birthday usap ganto kang Calvin Gion sa Claveria, Misamis Oriental. Okay? Happy 9th birthday ganto kang Calvin Gion sa may Claveria, Misamis Oriental. Sa tanan naga birthday, happy birthday kanyang tanan. O sa magsaulog sa kapiestahan, karong adlaw o ugma. Dagan magpiesta, karon o ugma may gala. Happy fiesta kanyang tanan. Dili sa natapos, magkatong paragawban sa itong programa, magkatong Magnum Rapido. Ayong kalimot, may gala. Sa usa ka kagawas ng katilingban, katawahan labing gabhanan, managlahi man ang itong baruganan, hukom sa katawahan ng matuman. Kilaman yung anchorman, kini si Magnum, Manny Agustero din hilamang sa balita og serbisyo, Magnum Radio. Tungod kay napupos naman ang atong oras, subli kaming mag-aghat kaninyo sa pagkaminaw ug mga adlaw sa tulumanon. Magnum Rapido, dinhi lamang sa balita ug serbisyo, Magnum Radio. Mensahe alang sa maayong panglawas. Ako si Elmer Ifama, retired lieutenant sa Philippine Army. Nagpuyo sa Ilaya, Balulang, Cagayan de Oro City. Na-hospital ko for 2 days kay nagdungan og saka akong blood sugar og blood pressure. Doon ako'y mga tambal pang maintenance og insulin. Apan akong giundangan kay wala ako niangay. Nakadungog ko sa mga testimony sa radyo nga mo detoxify ang G-Detox Plus. Busa akong gisulayan. After 1 month, nagpa-check up ko, niubos ang akong blood sugar og blood pressure. G-Detox Plus Herbal Capsule, ang pinakakusog. Mapalit sa Rose Pharmacy ug sa ubang mga butika. Exon ang toxins mudaot sa function sa blood cells. Ang blood cells mo'y muhatod sa mga nutrients, oxygen, tubig ngadto sa mga cells sa lawas sa tao. Ang pagkadaot sa function sa blood cells tungod na sa mga toxins nga mo hinungdan sa daghang mga balatian sama sa cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, cyst ug uban pa. Busa aron imong maangkon ang maayong panglawas. Inom matag adlaw sa G-Detox Plus Herbal Capsule, ang pinakakusog. Mensahe alang sa maayong panglawas. I'm Ramon Panyares, former employee of the Cebu City Medical Center and Cebu City Health Department. I was diagnosed of having lung infection. I took strong medicines, but there were allergic reactions, rashes, and skin discoloration. My liver SGPT also increased. I took G-Detox Plus, 2 capsules 3 times a day, to detoxify myself. On the 3rd day, the rashes and the skin discoloration faded, and my liver SGPT gradually returned to normal. G-Detox Plus really does wonders. G-Detox Plus Herbal Capsule, ang pinakakusog. Mapalit sa Rose Pharmacy ug sa ubang mga butika. Mahalagang paalala, ang produktong ito ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Gaysano, Gaysano, sa Gaysano pa rin ako. Gaysano, Gaysano, sa Gaysano pa rin ako. Lahat ng kailangan ko mayroon sa Gaysano. Your time at Gaysano, the store that has it all. Biggest markdown is now happening in Gaysano City Mall starting July 1 to July 31, 2020. Mare, kahimsog sa imong mga baboy. Mogid mare. Muna ako, gilikayan gina ko matakdan ako mga baboy sa African Swine Fever. Wagig ko na pagkaon og pasaw kay diha bay agidgikan ang African Swine Fever. Tinuod ka na mare. Ug atong hinungduman ang African Swine Fever dili makatakod sa mga tao. Ug safe ra nga mukaon sa karning baboy. Likayi ang African Swine Fever. Ayaw pagpakaon og pasaw sa inyong mga baboy. Ug ipaihaw ang inyong mga baboy sa NMIS Certified Slaughterhouse. Pahinumdum hatod sa inyong provincial, city ug municipal veterinary office. Ang Southern Philippines College, siguradong affordable ang tuition sa SPC, adunay preschool, elementary, junior high school, ug ang libre nga tuition sa senior high school. Aduna po'y mga kuruso sa college, sama sa criminology, education, information technology, business administration, accountancy, HRM, tourism. Ang SPC, naimutang sa Julio Pacana Street, Ikuan, o tawag sa 0936-335-1820. Southern Philippines College. From here, it's possible. Only 1,000 pesos to enroll. Enroll now! Ayo!
Mare! Uy, Mare! Ali, sulod! Wow! Ganingdom sa imo kurtina! Uy! Kompleto na lagi ka gamit, Mare! Gikan sa sala o kusina! Mahal na, no? Ay, sa Kaking Home Depot ko na napalit. Kaking Home Depot? Oo! Tungod kay sa Kaking, ay doon na sila kitchenwares, appliances, hardware, shoes, RTWs, o daghan pang uban. Kaking Home Depot, located at Cogon, Usmeña Street, Cagayan de Oro City, with branches at Carmen and Puerto. Kaking Home Depot, grabe na kabarato pang masa pa kayo. CUMC now offers MRI and CT scan. For inquiries, visit their Facebook page, Capital University Medical Center, or call them up at 856-4370. Kinaiyahan, tinubdan sa tubig, hangin ug yuta nga naghatag og kinabuhi ni bisan kinsang nilalang nga nagpakabuhi dinhi sa kalibutan. Apan subo lamang palandungon nga kitang tao kinsa usa sa maong mga nilalang nga nakadepende sa kanindot, kahimsog, kalimpyo ug kaluwas nga puy-an sa kalibutan. Mismo usab ang nahimong hinungdan sa kadaot nga gidagatan karon sa atong kinaiyahan. Hinoon dili paulahi ang tanan aron atong ibalik sa kinaiyahan ang kanindot sa iyang talan-awon. Kay kitang tanan adunay kaakuhan sa pagbuhat niini. Atangi sa tulumanong Magnum Health is Wealth. Atong iparayon ang paghisgot sa mga butang nga bililhon sa atong kinaiyahan. Uban sa inyong mga alagad sa kahimsog, Magnum Cheryl D. Asilan Gaylawa ang inyong nurse on the air o Magnum Bing Abukay Jacinto. Timan ilang sa kanunay, mag-unsa man ang sapi kung sa lawas lang pauli. Magnum Health is Wealth. Inyong mabati alas 5 sa hapon hangtod sa alas 6 sa gabi, matag Sabado. Dinhi lamang sa balita og serbisyo, Magnum Radio. Broadcasting 24 hours from the city of Golden Friendship, Cagayan de Oro, in Mindanao, Philippines. This is Magnum Radio 99.9. First in music, news and public service, fair and balanced commentaries on public affairs. Sa balita ug serbisyo, Magnum Radio. Member KBP. Ang musunod nga programang inyong mabati, binairan ang mga pulong sa tigpamaba, iya lamang o walay labot ang Magnum Radio. Walay nasun, gawa mahimong kusgan, ligon o mauswagon. Kung ikaw lungsod, walay pagamping, pagtagad o walay pagbantay. Busa, pagpakabana. Dinhiday Mugso, ang programang Ang Paruganan. Ang Paruganan, usa ka programang namugna para maghatag og impormasyon, komentaryo og pagkiya sa yanong lungsuranon. Programang adunay dakong panglantaw sa kaayuan sa atong dakbayan, karon og ugma, Ang Paruganan. Mga higala, ania Ang Paruganan. Kauban si Konsehal Prexy Ilipe. Malambong adlaw, lalawigan sa Misamis Rental o katawahan sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. Welcome! Welcome na po sa atong at tulumanon ang baruganan. Sa ngalan mga kalambo ni Kanhi Konsehal Prexy Ilipe, kinapunyo po sa galagad sa kahanginan, lambo, dondon erat mga kalambo. May mudala ni nga tulumanon, nagmuhangto kita mga kalambo nga matibawa sa ato oras sa paghatod karon mga kalambo sa nagkarina pong kalihukan, kalambuan karon. Labi na gid mga kalambo din sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. Kumusta? Ah, kumusta mga kalambo? Sa kauna ang mga panghinaot nga naagin mo sa Kabaskog. Kapiskay sa mga paglawas mga kalambo. Wala untay mga nakabalda. Siya may nadlaw mga kaliukan mga kalambo. Labi na po siya may nadlaw nga panginabuhian mga kalambo. Adlaw na po nga Sabado. Then mga kalambo, ato na sa ipaabot. Ipalugwa mga kalambo. Ipagawa sa atong tagsa ka mga baruganan. Ilabi na gin mga kalambo sa iskutanan karon nga naglimin. Dini sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. O sa nagkaraiyang mga sektor mga kalambo. Ang kanunay po nagasalig na sa ato ang programa ang baruganan mga kalambo. So sa naandan, mga kalambo, amog ya pong dawato na niyo mga mensahe. Pero mula gina, dipindir na sa oras kung asa na ito tama ng atong oras mga kalambo, ng atong mabasa. Kaya tatagsa ka mga mensahe mga kalambo, di ba? Okay, so di na maglangan mga kalambo. Ang ato na pong makauban karong buntaga sa makausapan mga kalambo, nahimo na magitaw ni sila gyud nga kanabitawng sumbunganan diha sa pagpadayag sa matag baruganan sa katawhan mga kalambo sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. Muna akong giingon mga kalambo kung doon na pa iuban ng mga hugpong diha nga nagpakabana po mga kalambo na himong sumbunganan sa katawhan na ito po na nga tagag higayon nga itong mahinabi din sa itong programa.
But for the meantime, mga kalambo, sila pagyapon karon ang murag nahimong konsiho sa katawhan, mga kalambo, din sa dakbayan sa kainor ang ilang kahugpungan. Diba? Sumugin ato siyang hinabion kanunay. Kaya aron po sila po na mupadayag, mga kalambo, kung unsa na po yung mga unang hiskutanan karon labi na gininis sa dakbayan sa Cagayan de Oro. Maglangan, mga kalambo, kauban na po nato karang buntaga atong lead convener, mga kalambo, sa Kusug, Cagayan. Kusug, Cagayanon. Di ba? Atong kauban, mga kalambo, Attorney Mart Maandig, Malambong Adlaw, Attorney. Malipayon og tsadang buntag kanimo, Lambo, doon, no? Sa atong kauban po din, he, si Kapitan Ayan at Chas. Mm-hmm. Sa atong mga kaigsuunan nga naminaw karon o nagtanaw sa inyong programa, daghang king salamat sa pag-imbitar na usab nimo sa among kahugpungan, ang Kusug, Cagayanon. O nalipay kami nga na kitay namoy programa nga ingon ani kay kita ang atong kahugpungan lugar makahatag o makashare pod sa among mga hunahuna, labi na sa mga nadawat namo nga mga concerns nga buot ipadayag sa mga Cagayanon, labi na dinhi sa inyong programa. Malipayon og tsadang buntag, labi na sa atong mga Cagayanon nga naminaw karong higayuna. Nindot kay attorney, di ba? Kay bisan taliwala sa kabisi sa inyong kahugpungan, kay hugpong ko ni sa mga professionals. Gani karon na po yung mga even dili professionals, di ba? Uban na sa mga kahugpungan. Yes, nagsumikad kini sa mga professionals, kay ang ato manggong gisgutan diya pirmi, ang kanimang mga policies, no? Yes, nag-regulate sa atong panginabuhi o kinabuhi din sa dakbayan. Mm. O katong mga sectors nga daghan-daghan nga naapektuhan karon, nakita nila nga matagaan man dahil kahigayunan nga madungog ang ilang mapadayag, ang ilang mga problema o mga concerns, no? Munang may, for the last several days, mga butang ta, upat kaadlaw naman siguro, milabay, no? Atong Martes. Daghan ang miad to. Nakikita ka na to, nakikistorya sa among mga kauban. Grabe, o gipadayag nila ang ilang mga gibati, no? Nga, labi na katong against sa mga policies karon nga gi-implementar sa dakbayan nga nakaapekto sa ilang panginabuhi, sa ilang negosyo o sa ila pong pagpuyo din sa dakbayan sa Cagayan de Oro. Yeah, mo ni nindot mga kalambo, taliwala sa grupo nila nga mga ni Attorney Mart nga do na gyoy kanabitong tagsa ka mga obligasyon matagadlaw, okay. Nagkaraiya man nga mga profesyon ang member ni ini, but ila yung gitagaan gyapon og pagtagad ang hangyog yung ungo sa katawhan, labi na gini sa dakbayan sa Cagayan de Oro. Yes, kaya nagtuo man good me sa prinsipyo nga participatory governance. Mao ka na ang prinsipyo nga gibarugan gyud sa Kusug, Cagayanon. Nga buot pasabot niya nga ang katawhan unta mataga kahigayunan nga madungog pud ang iyang mga suhestyon, ang iyang mga unahuna mahitungod sa pag-formulate sa usa ka palisiya nga sila rapod ang gigovern. Yes, yes. Di man gud pwede nga gikan lang sa punuan dayon mura ni inyong sundon one way, no? Ang ato pong gibarugan nga kung mahimo kay kami man ang inyong gigovern ana nga policy dunggon unta. Yes, yes. Pananglitan unsa nga sektor ang imong i-govern or imong butangan ana nga palisiya, dunggas sa siya. Kay basin unyag na siya mga maying unahuna para pag craft nimo, pag himo nimo sa palisiya, akseptado, it becomes reasonable, justifiable and fair sa ila, ilang akseptahon, no? Dili nga one way lang nga unsay gusto sa unahuna sa pipila lang ka punuan, sundo na nimo. Kung musupa ka, branded ka ngayon ani ingon ana. Yes, so munay usahay nga nakahatag kanila sa ato og pagsalig kay ato mang mahisgutan din sa kahanginan, hoping madungog pud kini sa atong mga naa sa atong kagamhanan. Yes, dinhi lokal. Excited na may anak attorney, ha, kung sana pud ang lain ato hisgutanan karon ato panag-uban nining mao nga semana. Kaubar sa ato karon mga kalambo, ang ato na pong kapitan, usas mga mabtikong kapitan pud sa naglangko po ni sila sa Luwas, Cagayan, di ba? Ang ato kapitan sa Barangay Puerto, Kapitan Ayan Chas, Malambong Adlaw, kapitan, kumusta? Ang adlaw diha kanimo Lambo doon, Attorney Mart, maayong buntag. Maayong buntag ka. Malambong adlaw usab sa lalawigan sa Misamis Oriental ug sa atong dakbayan sa Cagayan de Oro. So Lambo doon, ani ana sa kita sa adlaw nga kung diin atong tukion, no? Ang duha ka aspeto sa pandemya kani gitawag nga COVID-19. Nay aspeto nga apektado ni ini, una ang mao ang panglawas o ang health aspects. Ang ikaduha, kining atong gitawag na economic aspects, ang ekonomiya. Yes. Sa nanglabay nga panahon, no, nakigisgot kita, nakigbisog kita, nga angay, unahon gyud ang maong panglawas. Kay
unahon nato ang atong katawhan labi na sa Dakbayan sa Cagayan de Oro ang mga Cagayanon. Mm-hmm. Karon ni abot na usab kita sa punto nga kung diin atong pagaisgutan ang ekonomiya. Yeah. Mm-hmm. Na kung diin apektado ang employment, mm-hmm, apektado ang mga negosyante, mm-hmm, no? So kini atong isgutan usab unya ang mga kining gitawag kung naa na bay economic stimulus package ang atong Dakbayan, uh-huh, no? Kay mm-hmm, gani nadunggan nato si Attorney Mart, no, sa ilang consultation na yung mga transport sector nga nangana, no? Uh-huh. Da, sa uh-huh opisina ni Attorney Mark nga uh-huh apektado na sila. Sa kuusab nga barangay Lambo doon, no? Uh-huh. Kaya ang barangay Puerto Junction man siya, uh-huh, sa Misamis Oriental sa Bukidnon o uh-huh sa Dakbayan, no? Yeah, so daghan mga mulo sa atong katawhan nga nag-suffer sila sa maong plitihan, Attorney Mark, no? Okay. So ang ngayon nagid ni isgutan, no? Kung naapay uh-huh mga palisiya kabahin ni aning pagpalambo o pag-ayuda sa atong katawhan, no? Muna yes nga karong buntaga ang banduyog sa atong katawhan nga hinautunta nga madunggan usab sa atong city council, Attorney Mark, no? Kung nabay mga bag-o nga palisiya kay nag-open naman tas ekonomiya pero ang atong palisiya wa pa na usab. Oh, oh. So angay gyud ganito wala pa maamen, di ba? Wala pa na amen. So mayong buntag lambo doon og sa atong tigpaminaw, manginaot mi nga magpabilin kamo sa among program karong buntaga. Yes. Pasalamat pud mi ana kapitan, ha, sa inyong hugpong pud sa luwas Cagayan kay matag karong unya pod, nataghangyo na mo ninyo. Nabi mo itagatag sa pag-obligasyon si mga barangay pero inyo pud gitawon nga gidungog ang among barug ang among programa sa baruganan nga inyo gyung gahinag pug oras nga mo tambong mo dinhi or mo apil mo nin mga iskutanan. Ang ayan lambo doon, no, sama sa atong giingon nga usay ang tao walay dangpanan, no? Pasalamat ta kang Attorney Mart na kanunay magahatag og legal counsel aning mga atong apektado nga mga Cagayanon. So kami magpabilin nga dinanis kahanginan duyog ni Attorney Mart ubandya kanimo lambo doon sa pag-imbitar kanamo matag Sabado aron atong mahatagag katinawan, atong mahatagan og pagpadayag, no, sa atong mga sentimento labi na kay ang atong prinsipyo mao kining pagkabuto gunahuna sa matagtag sa na Cagayanon, no, kaning gitawag nga empowering the people. Yes, yes. Oh. Okay. So mga kalambo, kauban na to karong buntaga, nindot na yung atong mga sikutanan, mga kalambo, kay naisa side sa politika, napoy side sa dili politiko, di ba, Atty. So, balanse ang atong pagdala, mga kalambo, sa programa sa ang baruganan. So ayaw mo pagmakuli, mga kalambo, ubanay kami sa mga sikutanan karon. Pinagi, mga kalambo, sa magpabot yung mensahe. Sa maong gihapon na itong numero, ang 0997-576-9566, mga kalambo. Kaya ito ka na pagpaningkamutan na mabasag yun sa dili pa matibawas ang atong oras, mga kalambo. Okay. So dito maglangan, mga kalambo. Excited na po ang katawahan karon sa Dakbayan or even sa Lalawigas, Misamis, Rental o Kutob sa Botong Sibya. Unsa na po yung mga dagkong hiskutanan karon, Attorney Mart, sir, nga gipaabot na po sa inyong buhatan. Hiskutanan lugar din sa atuwa sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. Well, duha ang pinakabugat nga mga hiskutanan, no? Uh-huh. Ang giabot sa among kahugpungan una ni ana karon na bag-o lang nung nahitabo nga gipatas-an nato ang plitihan sa mga motorela. Okay. Nato nga mga sektor, no. Gani ang hisgutanan manggodiha matud pa sa pag-interview nako sa ila nga dili magin kuno unta sila gusto magpa-increase. Yes. Oh. So, nganong magpa-increase man sila nga ang kinimanggong mag-increase ka og plitihan ang musuffer ni ana or ang nai burden ana, no, ang mga pasahero man mga or commuters. So, yes, while atong gisulbar ang problema lugar sa mga motorola drivers pero kana siya nga burden gipasa po nato ngadto sa mga commuters. Yes, so amo kanang gi tuki og among nakita nga mas maayo unta ang palisiya sa atong lokal ng pangagamhanan nga kiniuntang mga motorola drivers ayudahan na lang unta ni sila. Oh, okay, okay. Instead nga magpataas sa gikan sa 7 sa regular fare nato ngadto sa 10 pesos. So, kana nga 3 pesos manggod atong nasulbad ang problema ni motorola driver. Yes, okay, yes, kay nakaginhawa siya kay upat raman karon ang maksimum matag pamasahiro nila, di maka musubra kay otherwise dakpon man ka. So tungod ni ana nasulbad na to. Pero ang epekto pud ana ngadto sa katawhan, yes, yes, is so an increase. Pero ang pinakapangutana manggodiha kung ato yung palauman pagsabot, no, ngano man ang atong mga motorola drivers nangayo man silag increase. Okay. Ang purpose nila para nga ma
taplantong ilang gansi because limited naman ang pasahiro nila. Not to mention, nga ikaduhang rason nga, limitado pud gyud karon ang galakaw o ang gasakay. Nga naman, ang mga seniors, dili pwede makagawas. So, nakabhang ka na, na minus. Ikaduha, walay klase. Yes, yes. So, na minus. So, definitely, ang kanang duha ka mga grupo sa katawhan, mga senior citizen, o ang kining mga estudyante, wala ka na karon. Nga mura ba na igapanakay aning mga motorola drivers. Yes, so, kung imong sumahon, kulang yod. Kulang ang demand sa pasahero, imo pang gilimitahan sa upat. So, ang pangutana na manggudiha, kining ilang losses, no? Ilang loss nga because brought about by these circumstances, unsay mahimo sa gobyerno? Yes. So, ang ilang gihimo, gipa-increase nila to 10 pesos. Oho. Ang ato pong view unta, no? Mga kaigsuunan, nga kagayanon, nga unta, alalayan sa gobyerno, addresan niya kana nga kakulangon, para nga dili na unta mangayog increase ang atong mga drivers. Oo, yes, yes, kay so, matod palagi nato kung pananglitan mag-increase ipasa man gina dito sa atong mga consumer or mga commuters, pasahero. Yes, so. Unya ang pasahero kinsa may ang pasahan. Wala siya mapasahan. Nga dead end man gyud na siya diha. Anything siya man gi mag-absorb, increase sa presyo, increase sa tanan, siya gid ang mo-absorb. Kaya wala man siya pasahan. Wala siya mapasahan. Diba? Yeah, kasagara sa makasakay sa motorila, katuro po mga ordinaryo yung lumulupyo. Yes. Diba? Nga kanira ba sila apektado sa ilang trabaho, minus na. Correct. Either natangtang, na layoff, or na akip niya ng work nga limitado nga oras lang. Kanilang ito, skeletal. Skeletal force. So, nadungagan ni mo ang kalisod. Imong gisalbar ning usa. Imo pong gipasa ang kalisod sa another sector. Yes. Ang atong tang punto nga solusyon, no, kung di lang nila dautan pagsabot, no? Nga unta nga atong konsehyo sa Dakbayan gipanguluhan ni Vice Mayor Kikang Uy ug sa atong komitiba sa Public Utilities uban kang Honorable Councilor Bonglaw, no? Nga unta dili na lang unta nato pa-increase na. Yes. Kung dili, ayudahan na to ang motorola drivers. Subsidize na to. Yes, subsidize na to. Pwede ba ta maghimo og economic stimulus package? Akin sa itong mga aktibo nga mga motorola drivers nga nagbiyahe anang adlawa, makadawat og ingon ani nga coupon. By coupon na lang, di ba? Coupon, manto ka ba sa usa ka kwan, magkuha ka sa imong subsidy para sa imong gasolina. Kaya among nakita, manggod, matutpas po sa among interview, nga migawas nga gasolina yun ang ila. Kaya kung walay gasolina, di man sila kadagan. Correct, correct. That is their capital, makakuha sila og pasahero. Diba? So, ang pangutan, attorney, kung panalitan na doon ay i-subsidize, kapitan, like for example, gasolina, sa inyong lantaw, sa inyong hugpong attorney, kaya ka suportahan sa syudad? Yes, nganong kaya? Kaya naatay gi-allocate, no, para sa COVID-19 response nga 500 million. Supplemental budget na, wapay labot atong 300 million nga existing nga disaster fund sa Dakbayan. So kung tanaw ni mo, nakay 800 million, pila pa may nagamit na, barely mga 280 plus pa. Okay. No, matod pa kaniadto sa budget officer. Mm. So sa ato pa nangandam ang Dakbayan. No. Na siya'y gi-allocate nga funds for that purpose. Kunya, klaro ra ba kayo? Kaya nakasulat dito, COVID-19 response duha. Pwede financial assistance o relief nga goods. Okay, so nakahatag na mag-relief goods sa atong mga kabarangayan, di ba? Pero napay mga sectors sa mga drivers nga wala, no, not only to mention anang motorola, no, napay atong mga taxi drivers daya, mga igsoon, so grabe kumaingon ka taxi drivers, daghan kaya kung na hisgutan mga relatives nako nga nay taxi usaduha lang kabalo ka unsay nahitabo. They are now contemplating nga ila nang iuli sa pinansing sa bangko. Ila na lang i-voluntary surrender. Surrender na lang. Kaya di manggid mo sustainer. Correct. Even katong uban nga nakabayad na, no? Maglisod ka kay ang driver, mingon man sa di ko kaabang. Di ko ka-boundary, sir. Kung mo-boundary man, 200 lang. Correct. Oh. 300. Usaw man na nimo kung madaot ang baterya, madaot ang mga spare parts niya sa kuan. Yeah, ikaduha ka ng mga ligid. Even pag bulket, maglisod na ka. Maglisod na ka kay kuanga na kayo, di ba? So kini unta nga mga sektor, no, moy among isgutanan unta nga jeepney operator, I mean jeepney drivers. Yes.
limitado kita naman ninyo karon kita tanan maka witness no nga gihibahin-bahin mag yun na diha sa imong naamang gay one seat apart diha no so limitado ang imong income diha now kung limitado ang income sa mga jeepney drivers, taxi drivers, motorila drivers, akip na unya na ning mga tricycad, mao kini ang role sa gobyerno. Nga tabangan sila, ayudahan sila sa insakto. Kay the reason why there is government is to help for these people. Di ba? Dili nga ang gobyerno layo sa ila. Muna gud unta ning panahon karon kapitan nga maka bayad ma-feel sa katawhan ng buhis. Yes. Directly jud sa ila ilang madawat. Kay kaniya to mo bayad tag buhis, mingon man sila nga unsa may nadawat nimo nga kaayuhan. Peace and order, di ba? Kanang mga dalan, pero di man ka direct ana. Yes. Mo lagi ni Tony no, kaning gitawag nato absence of economic good policy. Yes. Unta tutukan og ayo sa atong city council no, kay sila gapanday aning mga palisiya. Sama lagi sa atong panawagan karon mangutana na ta kung naa na ba yung mga economic stimulus package no kay sama sa giingon ni Motor ni apektado na atong mga transport sector no ang nagburden ana ng atong mga commuters atong nakita no nga na yung mga trabahante nga sa isa ka semana kaduha na lang sila mo duty no kay losing man sad ang ilang gitrabahoan now kung dako sad kayo ang plitihan wala na igo para sa ila correct so dapat mo na ning panahon nga tutukan og ayo sa city council. Total lang atong city council no 7 billion ng atong annual nga panudlanan no pwede ra na nila mapangitaan og pamaagi or maghimo sila alignment ka maplastar og ayo no kay ganit na atong miagi nag-allocate sila 83 million for salary increase nga pwede maunta magamit na for subsidy sa atong mga transport kana, sector no? Gani attorney ato imong giingon nga maghatag og mga gasolina, at least mga 3 liters lang makapadaga na sila. Kana, no? Dako na kayo maka-initial na sila og tuyok sa ilang kwan. No? Makadugang na na-income sa atong mga transport sector. Ma-address po. O di na po sila matagaan, bitaw, o rason nga magpa-increase. Yes, yes sakto yes, na. So wala, nasulbad ang ilang problema. At the same time, dili po maapektahan ang atong wala sila nakaporisyo sa lahing tao. Oh, yes. So, tinodo. Kaya mo maguna diya karon, nag-increase ka o pamasahe, pero nakapirisyo ka sa lain. Yes, yes. So, unang unta, kami, una-unaon unta sa atong konseyo sa Dakbayan, kaya ato magyod ning gahom, no? Nga unta, dili unta anaon pagkahitabo. Yes, yes. Tagaan og subsidy, tagaag economic stimulus ng mga assistance, matupan ni Kapitan, no? Kaya para kini sila, dili in town sila. Maapektuhan o di na sila mangayo pag increase yes, no yes, kay ang increase lagi anything that increases today is detrimental sa tanang sectors correct unang kami gyud na ako nabatian ning problema gyud kap no pasensya lang gyud nga nung atong balik-balik ko na ako pung dadun din he kay ako kagayanon manggod manang maluya kay kuba nga sus ako maning kaubanan mayong kun sa imo gaw. So kanang dakan bitok igaw tabami mi migaw. Uwang na lang igaw tagay migaw binako. Di ba? Uyan na ba? So makita nimo nga mo explicar ba gyud sila. Yes. No, kapaminaw sila mga taxi drivers karong igayuna katong mga jeepney kay dinhi sa barangay Lapasan daghan magid mig jeepney diha no. Nga gasuri-suroy kasagaran diha mga operators ako mga relatives diha sa Ipunan. No, barangay Ipunan kay taga diha manggyud ang among pamilya pud nga maandig. Sila gyud nahisgutan ginako sa ila sa susmatay. Kumayon sila kumay kag lisod gyud. Na kung unsa may i-address ana, we need to give them financial assistance in whatever way. Yes. Pwede coupon, mato ka dito sa usa ka station nga ilang makuha by bidding nga barato. Kuan ka dito, kung so, diesel man gani, tagahan dito ka lima. Kung naay coupon, di lang unta iparapol, kanagya pong apod tanan. Okay, murag na yung tatlongan, di ba? Nga murag ka, doon ay raffles na ang hatong gasolina. So, ang ato nga, i-plaster yun, no? Dili raffles. Dili i-raffles, no? Tanan, tagahan. Tanan na tagahan, no? Okay. Lagi. Kinanglan, mo na lagi niya itong giingon nga maghimo na good economic policy, no? Yes, yes. Napiktahan ang transport sector. Tanaw na to, kinsa tong registrado, ugin sa tong angayan tabangan no. Correct, so aron gid nga maplastar no. Total dili man nato maingon nga ang atong pundo sa Dakbayan kulang no. Gani kanunay gid na gina-emphasize sa atong Dakbayan nga we are third city nga billionaire city of Mindanao no. Yes, so kana diri nato matutukan no kay kung
wala na'y manulod sa mall attorney kay mahal ang pritihan. Mm. Magsapor po ang atong manegosyante. Mm. No? Gani, limitado na gani ang muadto sa mall. Wala senior citizen. Mm. No? Wala sa mga bata. Estudyante, no? Wala mga estudyante. So, kini siya, pag limitado, na kanang domino effect sa economy. Mm. Especially sa mga negosyante. Labaw na yun, attorney, no? Hantod karon ng atong panawagan nga unta, hatagan og alibyo kining curfew. No? Mm. Kaya dako kayo ang losses sa atong ekonomiya. No? Tinodong. Karon taas ang suhulan. Kulang og sweldo ang atong mga empleyado. Kaya ikatulura o ikaduwa sa isa kasimana sila manarbaw. Di na sila muadto og mall kay save na nila ilang kwarta. Mm. Then katong mga negosyante nga naa din ana, no, katong atong mga macroeconomics nga entity. Nagsuffer pud sad sila. Yes, tinuod. No? So mom ning mga butang nga atong gaignon nga ang atong city council, dili sila magtulog-tulog karon. Kay panahon karon sa pandemya, no, ang atong mayor maura bigid yang ingon attorney, number one sa iyang propaganda, sa iyang agenda, ang ekonomiya. Karon naulahi naman hinuon attorney. So mo kini nga ato silang idasig. Create good economic policy aron ang atong dakbayan makainay hinay og recover, no. Gani nakita nato ang resiliency sa atong negosyante attorney, no. Maskin gamay nga kita mo open lang sila para maka-recover ang ekonomiya, dapat i-appreciate na sa atong city council, no. Nga hatagan ayuda di man gud madiskusan gud diha sa city council. Oo. Like prioritizing. Mayon sila nga ang budget sa 2019 gihimo para sa 2020 naa naman in place na. Pwede na nato i-prioritize una karon ang panginabuhi sa atong katawhan. Yes. Kay kini sila mga nagbayad ni sila sa buhis murang taning panahon karon nga atong ma tagaan sila direct yod. Makatilaw gid sila sa return sa ilang buhis ba. Yes. Nga bayad-bayad sila buhis ang return sa una general man kaayo. No, kining community nga imong gikuan, ang peace and order, kining services sa government munang imong na-enjoy sa imong buhis. Karon unta kay sila ni nang ginahanglan. Yes. Atong i-focus sa ila sector, unsa man nga sector. Gikan na ng mga tricycan. Oh, oh. No, luoy in taon kaayo. Correct, correct. Kung pwede ba na nato tagaan, sustinihan sila. Oh. Kaya nga naman, kulang naman kasakay sa ila. Walay mga estudyante, walay seniors. Limitado pa ang oras sa ilang biyahe. Di ba? Ikaduha, kining mga motorela, dili na nato ipa-increase atong tagaag subsidy. Financial or gasolina kay makatabang na kana. Ikatulo, kining mga taxi drivers. Luoy ang taxi drivers nga naman, kay kung di na maka ang ilang mga drivers di na pod maka boundary ang ilang operator ana maapektuhan. Kasagara ba operator naka mortgage na chattel mortgage ang tendensya na finance sa bangko ila na nang iuli. Correct. So kinsa may duha ang imong na apektuhan na perisyo ang driver sa taxi wa na siya panginabuhi o ang taxi operator nga nawad ana pud siya panginabuhi. Kato nga taxi operator ga paeskwela to siyang anak. Correct, correct. Iyang anak na pud na apektuhan karon gikan sa private balhin na pud sa public. Public. Di ba? Then kini dayong gitawag nato nga mga kanang-aw ang mga jeepney operators. Mura gyud po di makaboundary ang jeepney operator. Mayingon man dayon ang driver, boss, lisod na gig kayo, sir, lisod na gig kayo. Na, mayingon na lang kay na lang nagibiyahe. Yes, kay wa man po yung driver mo biyahe nga loss ka permi. Correct. Di ba? Kung imong ka 200 naman akong ma boundary karon niya ang imo. Sige kag utang. Di na ba kay 500 gining imo? Yes. Na kay utang 300 pirmi. Or 200 pirmi, mundang ka na lang. Na later on, no? In a broader aspect sa atong experience, aha man ni sila kung naanay mas nga kining unemployment. They will resort to criminalities na. Correct, correct. Kaya unsa man nila pagkaon, di ba? By necessity, they will do something bad. Munang protection na nato, mintas sayo pa, unta, ang konseyo sa dakbayan, mangita nga yang i-focus para mawala kining kabalaka nga which is very certain to happen, no? As what we have perceived sa ubang mga countries na kahitabo, addressan na karon. Naman si kagawad cooking diha. Okay. Sige. Attorney Attorney Marcher o Kapitan Ayan sir, atong palawman pa. Kina atong mga isgutan karon kalambo kay dunay pangutana diri nagbalik-balik ang pangutana nga lisod ba ang paghimog ordinansa o resolusyon para isubsidize kanang mao nga sektor? Ato nang tubagon attorney sa tubag-balik. Standby mga kalambo. Ang programang inyong gipaminaw, binairan ang mga pulong sa tigpamaba, iya lamang og walay labot ang Magnum Radio. Magnum Wanted Job Hunters.
ang Magnet Advertising. Nagkinahanglan karon og graphic artist. Qualification, male or female. Must have basic knowledge on Corel Draw and Photoshop. Alang sa maintresado, isabit lang yung application letter o resume to Human Resource Department, Graphic Gadget Store, Captain Vicente Roa Extension, Cagayan de Oro Sere. Magnum Wanted Job Hunters. Camel soy sauce, alang sa special mong nasud-an. Camel soy sauce. Camel, sukang puti, sa sud-an mo palami. Camel, sukang puti, anita na. Alang may gala sa mas lamian nga sudan, Camel soy sauce o Camel sukang puti ang sekretong makapalami sa imong sudan. Ang immune system mao ang depensa sa atong lawas. Kini gidisenyo isip depensa batok sa mga bakterya, viruses, toxins ug parasites. Padigunon ta kini pinaagi sa pagtumar sa Shane Herplus capsule aron mapugngan ug makadikay kita sa mga sakit. Ang Shane Herplus capsule mopataas sa resistensya sa lawas, mopaparik sa gana sa pagkaon, mopalambo sa memorya, mopahami sa kutis, makapabatanon sa imong panagway, mopabalik sa mayong pagkatulog o mopalambo sa imong sex life. Dinhi sa Cagayan de Oro ang Shane Herplus Capsule o man sa Shane Liniment. Mapalit sa Shane Cell Center na himutang sa FICO Building, Lapasan Highway, Cagayan de Oro. Colonel's Pharmacy, Lapasan Highway o IJK Milutia Pharmacy, Agura. Sa Carmen, ang Shane Herplus Capsule mapalit sa Lines Pharmacy, Faminta Boulevard. Sa Opol, ang Shane mapalit sa Rowichi Pharmacy, Tabuk Opol. Farmacia Vilma o Gafria Pharmacy, Tabuk Opol. O mapalit sa Tarang Farmacia sa inyong lugar. Mahalagang paalala, ang produktong ito ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Vino, Vino Culafu! Vino, Vino Culafu! Inom og Vino Culafu inighuman sa trabaho, makatabang sa pagbawi sa kusog, kusog sa maayong kaugmaon. Galit o lugar kusog na dilimo atras mabawi ang imong kusog para sa hagit ugma. Dosena Chinese herbs ang imong masaligan laban para sa maayong kaugmaon. Vino, Vino Culafu! Vino, Vino Culafu. Drink responsibly. Ang programang inyong gipaminaw, binairan ang mga pulong sa tigpamaba, iyalamang o walay labot ang Magnum Radio. Okay, so balik ta mga kalambo sa ato ang tulumanon ang baruganan kauban gyud mga kalambo karong buntaga ang duha ka sektor ang lead convener mga kalambo sa Kusog Cagayanon pinagi na Attorney Mart Mandig ug ang grupo pud sa mga kapitan sa dakbayan pinagi sa mga kalambo ni Kapitan Ayan Achas. Okay, ato sang i-entertain attorney kini pangutana ba nga sa isgutanan diha sa syudad mo karon majority gid ang kaabag. So pangutana attorney, lisod ba ang pagbuhat sa usa ka balaod noon, either ordinansa ba na or resolusyon diha sa paghatag og subsidiya sa atong mga transport sector? Kay ato nabati gid attorney, luoy kayo ang kahimtang sa atong mga transport sector karon panahon na. Yes, dali raman unta kung majority mo, no? Kay na may majority block diha, na may minority. So di na lang ta mag-isgot sa minority, kay basi kung sao na diha, numbers game ang kuno na, matod pa nila, no? Ang ako na lang is, kung ikaw membro sa majority, you have now the power to influence sa imong mga kauban sa majority, labi na sa atong halangdo majority floor leader, nga imong kumbinsihon nga let us support this nga dili unta mapirisyo ba ana ramang gunang imong thinking. Okay, when you solve a problem imo pong huna-hunaon nga di ka makapirisyo sa lain. Tinodo di ba kay kung mag-solve ka sa usa ka problem, example dini karon sa motorela, imong ipa-increasean, okay, lipay ang motorela, pero ikaw ra pud ang nag-cause nga nag-suffer ang commuters. Oh, di ba? Okay, oh. Nga naa pa man untay lain nga solusyon. Unsa may lain nga solusyon? I-subsidize nato ang mga motorela drivers para di na sila mangitag rason nga ipa-increase ang ilang passenger nga plitihan. Munang punto nga ako untang i-drive, nagikan ka na sa atong katawhan nga gusto nila unta nga kana siya nga punto ikonsidera nila diha sa majority sa atong council. Kung so, ila na nagtinggan, mingon sila mga kauban ko din he, kung ato ning sulbaron nga problem, atong gipasa ang
problema na po og burden dito sa laing sektor, nga daghan ra ba kay na ang mga pasahero? Mm. Mm. Oh, di ba yeah. Nga maapektuhan? Why not atong i-subsidize? Anyway, ang period niya, diha ra man sa pandemya, ang period. Kay pag-abot na sa solusyon, sa pandemya, unsa may solusyon, katong gitawag niya vaccine. Kung nanay vaccine, mawala na naman. Gitanan. Mariwan ang pneumonia, no? Based sa history, nawala naman yun. Yes. Kung hila ng himuon, ang pangutana na abay budget, yes, gipiparahan mo na. Muman ang rason nga niya itong Marso 2020, nagpagawas na daan o supplemental budget para nga mapriparahan ang kini nga muabot unya nga problema. Giabot naman karon nga problema. Ato na lang i-release unta. Kina na may ordinansa. Yes. Ang ina lang tambuhaton sa City Council, mupasa silang resolution, requesting the mayor nga ato na ning i-release nga to sa kuha. Di na lang tamang pa-increase sa GIS. No, kay maapektuhan man, mapirisyo man ang mga tao, mga katawhan, mga commuters. No? So ato na lang ning suportahan sila, pila man nakabook franchises, pila kabook ang kadagan. Kumayon sila by day nga dagan. O sige, muanhin mo din sa City Hall, pick up ang inyong coupon. Coupon, no. Or ihatod sa inyong matag area, di ba? Mahinong ka upat ang Dakbayan, sa una gibahin man ang upat ka distrito. Dito ihatag ang mga coupon kanang gabiyahe nang adlaw para magasolina nimong 100 or 200 matag adlaw. Dako na kay na bang wala ka nakapirisyo sa lain nga tao. Kung so, ila na nang gihimo, ang problema mangod ani karon, nanawag ko sa, nangutana ko dito sa konseho, wala magoy public hearing. Ah, okay. O muna kita katawhan, kita nga mga commuters, di ta makapadangat sa atong mga suhestyon o mga ideas, kaya ang ilang giimbitar ang mga sektoral raman. No? Matod palagi sa uban nga Motorola drivers nga turne, no, dili man gid unta mi mangayog increase. Okay na lang balik-balik, di gid mi mangayog increase. Kay kana go na sayon mi nga ko mag-increase mi sa among plitihan. Epekto na dito sa ilang mga passengers. Kana na bang mga passengers relatives ra pud nila. Mura bitong nag-cycle ba, nay vicious cycle ba? Nag-increase tong ko dinhi pero ako ra pud ning gihatag akong kwarta dito sa akong anak o akong asawa nga mi sa Kaypos Motorola. So wala ginasuban ang problem. Attorney, no, kaning atong gitawag nga socio-economic effect, no, nakita na ni nako sa akong barangay. No, kung mato ka sa barangay sa puerto, daghan na kay nagtuklod og kariton, no? Kay wala na di naman sila makaabang sa ilang mga panginabuan, sana ang mga sikad, no, mga motorboat, mao ning mga ginagmay nga panginabuan. Karon lambo doon, no, mato ka sa barangay puerto, daghan na ang gatuklod o kariton kay maglibo na lang sila, no? Kaya wala na may abang. Kaya na may mga tricycle, garinta, magyapon na sila. Garinta na sila, no? Ang ilang rinta na, isa gato silang adlaw. No? Lisod na kayo ng mga pangitaon. Kaya galisod na sila, no? Diri na ito makita nga na naepekto. So mo lagi nga manawagan ta sa City Council. Nga, ang ngayon na yun, nga mag-create na mag economic stimulus package or socio-economic study nga kinsa tong apektado, ayudahan na ito, i-subsidize, no? Anyway, resolution ramon ni Kapitan, yes. Di ba? Ang buhaton. Kailangan na may existing ato, budget. Dili po lisod ang City Council. Kay gani, kaning atong mga minority black, mga maayo man na makagawad. Dili ko mutuo nga musupak sila ani. Kaya muna ilang tingwa. Then majority ang atong City Council. Kaabag, no? Ang kaabag. Yes, ang mga kaabag. Majority sila. So, ang ayan, yun nga, ilan na ning tutukan. Kaya nakita na nato ang effect. No? Yes, yes. Kung dili sila mo action ani, until end of this year, sa December, dako na kay ang peligro, no? Correct, dako correct. Na kay ang atong economic loss. Sa pagkaroon palang daan na naman ang mga kanang gitawag nga kanang sinyales, no? Sa mga nangaapektuhan, dapat ila na ning tutukan, no? Ato na ning ayudahan, no? Sincere nga pagpangalagad sa katawhan, no? Good economic policy ang atong kinanglanon, no? Yes, yes. Sa nang labay nga panahon, isgutan na to ang panglawas karon, attorney. Mao na ni atong giingon nga isgutan ng ekonomiya. Pagpatindog balik, no, sa Dakbayan, no? Yeah. Pero kinanglan ta og kusog o gahom sa konseho, no? Konseho nga magpakabana, mututok sa panginanglanon sa mga kagayanon. Kung pagtuog diya sa konseho, no, kung nalana sila'y pagbati gyud, o ilag yung ipalabaw ang ilang pagbati kontra sa ilang politikanhon nga affiliation, I think mubarog na sila. No, na ang feeling lang namo diya, murag nalay kabalaka gamay lagi sila. Kabalaka. Kataha ba? Kay namagod sila'y punuan. Pero mula gina, dili tamuhunong sa paghangyo nila. Yes. Kaya nga ato, yes. Hangyo lang yun, hindi. Unta nila ikasakit, nga nung ato nang gihisgutan. Pero namagod sectors, kinigong mga sectors, you have to put yourself sa ilang shoes ba? Kay kita, before ta na abogado, ang atong pamilya, ubos man po. Although nami mga kayutaan, pero naggumikan, magidme, ang among pamilya, gyud,
kining Lambo doon og kining Kapitan Atchas, nagsugod mi sa among panginabuhi sa Motorola. Ang una namong panginabuhian is Motorola gyud, no? Ang akong amahan na operator sa Motorola, usa, duha, tulo ay una na. Munang daghan ng mga pamilya mong natabangan na himong driver, munang maka-feel gyud ko kung unsa kalisod ang ilang gibati karong panahona. Ang akong mga punto is di na ta maghulat nga daghan na ang mag-suffer ba. Yes, let us be proactive, mag-suggest taon sa mga economic policy. Kay kinimanggod sila, eventually ang mahitabo ni ini nay losses on the part sa mga drivers, eventually mahimo sa mga mahitabo sa mga operators. Then ang mawad-an ng trabaho lambo doon, no, Kapitan Atchas, kita tanan ang musafer sa atong community na di ta gusto nga mahitabo na. Yes, yes. Na panahon. Okay, so attorney, even do gani ang di ba ang buhatan sa Department of Trade and Industry, doon na sila gipagawas nga I think amendments masiguro to, isgutan na oh, yes, sa oras. Oh yes, mayo ka na, yes. Nga isgutan na to. Oh. E munang ikaduha. Okay. Munang ikaduha nga pinaka-importante nga na isgutan sa among kapunungan sa Kusog Cagayanon. Kay ang ato pong sector diha, aside atong transportation sectors, mga drivers sa taxi, jeepney o kinimotorilag, tricycad, napoy nagdungan-dungan o paganha. Ang mga sektor po usab sa nag-operate sa negosyo sa kining mga restaurants o gagmay nga mga fast food chains. Okay. No, akip ang ila, nakaning ko'y duha ka igagaw nga kining waiter sila. No, nag-i-advise na sila nga taman na sila sa July 31. Sus ka looy. July 31, ina ko nga, gaw, mura magduol na kayo na. So may, nga naman, unsay hinungdan. So iya kong gihisgutan. Then ako po nang i-correlate, dito po sa baruganan sa mga kining gitawag nato nga mga restaurant or eatery nga mga operators, especially karong panahuna kay nalipay man unta sila nga naanay DTI memorandum circular. Na gyud, oo. Oh, ako ning gi dala kay para gyud mahisgutan nato, no, dinhi sa atong programa kung unsa man gyud kining DTI nga authority sa pag-operate nila bian, no, sa usual nga time kay namagud ni effect dinhi sa atong kung mahinumdum mo sa atong discussion last Saturday, nag-isgot man kitag proposal nga i-increase unta. Yes. So kini siya, that was 18, no? I-increase ang oras. Diba? Karon gi-increasean ang oras sa pag-operate. So. Effective July 21 unta. Oh, okay. Pero okay. Din sa atong dakbayan, wala ni nahitabo. Wala ma-implement. Oh, kaya na may pagsupak sa atong city government. Okay. So munang hangyo nato, o katong diskasan kung unsa man gyud kining Memorandum Circular 2039. So ang deklarasyon ni ini nga beginning 21 July 2020, the operating capacity of all restaurants, all restaurants and fast food businesses shall be for areas nga GCQ ka, no, depende sa classification, maximum of 50% of the dine-in ang pwede mo operate. Now, okay. Dili man ta GCQ, MGCQ man ta. MGCQ man ta. So dinita sa letter B. Sa letter B naghisgot dinhi for areas under MGCQ sa Dakbayan sa Cagayan de Oro, akip niya na. Maka-operate at a maximum of 75%. Oh, taas kayo, of the dine-in services subject sa strict compliance with social distancing protocols o katong minimum health nga mga protocols. So, but pasabot nga gi-increasean nimo ang number. Nganong increasean man nimo ang number para nga daghan-daghan na amo kaon. Okay, kay kato sigurong number nga 50% lang kung MGCQ ka, maybe dili enough. Yes, no, yes, dili mo enough. So, dine-in operations morning section 3. Beginning 21 July 2020, restaurants and fast food businesses shall be permitted to serve all kinds of food and beverages, including alcoholic drinks, provided that a customer shall be allowed a maximum of 2 individual servings. Duha lang. Okay. Igo lang siguro pang tambal sa uhaw. Pangwala ko nung sa kaabog. Pangwala sa kaabog. May uban ginadili. Siguro may minom mong soft drinks. Yes, yes. So, pwede sila alcoholic beverages like beers. Man, no? Then families living in the same household shall be permitted to dine together in one table.
Oh, okay. Okay, so families kung imong bana, asawa, anak. Provided they show proof that they stay in one address. Okay. Oh, kung pananglitan na ikaw kap, dito imong pamilya, pwede. So, mo nang unang importante kay atong hisgutan. Nga naman, kay naman ang epekto sa atong atong giingon nato, barangay exit pass. Yes. Okay. Lagi ba kay di ka kanhagkaon biya kapitan di ba nga galagi mo si mga asawa? Oh, syempre. Dalain mo lamisa. Okay. dili na ko ano kanang dili na irrelevant na pod. Lambot okay. Doon, no? Then yes, sunod ha. All restaurants and fast food businesses shall be allowed to operate until 11 p.m. So ang term gigamit shall be allowed. Allowed, oo. I-allow gid siya. Allowed, yun napag oras specific. Until 11 p.m. Oh, giliman ka. Thus, ha, therefore lugar meaning, LGUs are enjoined to adjust curfew hours up to 12 midnight to allow greater daily turnover of dine-in services and enhance economic or income opportunities for workers. So nakita ni mo? So naagi di ayo. So duhay iyang consequence dito sa barangay exit pass. Kay matud pa nato sa una usaraman under the barangay exit pass. Ikaduha, giallow na pud karon ang longer. No, nga time sa curfew instead nga 9 o'clock unta based ani mo end at 12 midnight. 12 na. Para nga ang restaurants will end at 11 na sila'y time pa nga manirado. Limpyo, paspas limpyo, makauli pa ang kahit ilang mga empleyado. So kini siya, ang tuyo sa DTI, isa national regulation. No, una manggod ang pangutana diha kung legal ba nga mag-dili ang dakbayan. No? Well, namagina sa balaod nga ang national law no implemented by this memorandum circular mo gid untay mag prevail ubos sa balaod pero di na unta ta mo abot niya nang mag clash bitaw di na ta mo abot nang mag clash pag yun ang local ordinance mag clash siya sa national nga law or so, implementing rules and regulations niya di ba so klaro naman na kaayo dapat mo gid tay sundon kay sa unang panahon bitaw ang tanan ko nga sundon sa city pag implement aning mga preventive measures sa COVID ang national man gyud. Mo so, man ang announcement kaniya to di ba? Dili bitaw mo hold ta og unsa kanito gitawag na to imong singgit kaniya to kap dili ta ma ECQ. Kay ngano man unsa yung rason? Ha? Madaot ang ekonomiya. Madaot ang ekonomiya dili kaduha. Unsa isulti sa national musunod ta? Musunod sila. Okay. Musunod ta. Kunya karon di ay Na may order. National order. Shall pag yun ang gigamit. Meaning mandatory. Oo. We are all enjoined. Pero tanawa, hangtod karong panahon na. Ilan na kaadlaw gikan sa 21 sa Hulyo. 25 na ta karon. Di ba? Pero wala. Unsa ba kay tinuod gid ba? Nganong unsa ba kay gidepensahan gid ba? Stubborn ng atong city council, no? Gahi si kay sila, no? Di nila gakabati ang kalisod. No? Gani panahon sa haruhay ang ekonomiya sa Dakbayan, tanay man nakabenepisyo ang city council gapasolicit sila sa mga negosyante. Karon ang mga negosyante gapanuktok na gyud sa city council. Gahangyo na gyud. Uhangyo ming hatagi mig ayuda, no? Hatagi mig kahigayunan nga mulambo ang negosyo. So mo gini kani nga ang atong city council matingala ta nga ngano stubborn sila, no? Nga dapat unta ilang paminahon. So mao na lagi ni attorney, no? Kinanglan gyud ta og amahan sa Dakbayan nga kabalo maminaw, no? Kanang to empower every sectors, no? Empowering the people kay inani pandemya. Iya lang kaugalingon ang iyang paminawon. So nag-antos kitang tanan, no? Correct. Later on kung inani lang yapon ang sistema sa Dakbayan sa City Council at the end of the year sa December losing natang tanan, no? Mudrag na gyud ang atong ekonomiya pababa, no? So mo ni nga maningkamo ta lambo doon ni Attorney Mart, no, nga dinis karon sa baruganan nga atong mapaabot ni sa ila. Yes, no? Yes. Kaning atong discussion karong buntaga is a very serious matter, no? Kay nagisgot na tag ekonomiya, mga empleyado ug atong katawan at stake. So kinanglan mga dili sektor, na, dili sila magpagaygahi sa ilang ulo. Correct. No, gani, nanay guide gikan sa nanay, atong nasyonal. Nanay balao.
karon. Yes, oh, diba? Oh. Igo na lang na nila i-follow. Oh, sundo na lang implement. Sakit pa sa ilang buot nga nga no, dili na ma-follow. Mm-hmm. No, ang katuyuan mangod ni ini is una matagaan og opportunity ang atong mga negosyante nga ga-operate sa restaurants o fast food nga maka-operate sila tungod kay number one, we have to think nga dili lang ang negosyante ang atong gisalbar dinhi. Ang tanang empleyado nga naa sa usa ka restaurant pananglitan karon imong pamilya, imong relative nag-work as a waiter. Kung manirado na ang restaurant, kay moingon maginang kapitalista nga manirado na kung ano man ang akong income dili enough to operate. Huna-hunaon gud nimo ha. Alas 9 dinhi sa dakbayan. Unsa magid ang oras kung mangaon diha sa mga fast food ug restaurants? Diha magid ang magsugod sa alas 7. Oh, alas 7. Oh. Lugar imong pakan-on taman alas 7, alas 8 din maniradog. Alas 8 na dayon kay magdali-dali na kay muuli na kay alas 9 masapnan ka. Gitawag nato nga curfew na. So for me that's unreasonable. Yes, yes. Di ba? Kay di man taga panihapon nga ang oras nato sa panihapon alas 5, alas 4 sa hapon. Manihapon ta alas 7, mahuman ka sa opisina 5:30, 6 o'clock. Uban ka. Nya ikaduha dinhi gi-allow ang pamilya. Anyway, sa pamilya mo gikan mo sa inyong balay, nag-uban naman mo rin to. Di ba? So, sa pa may rason nga pag-abot din ni buwagon mo. Buwagon pag-iapon. So long as you belong to the same household or address. Di ba? So, ang kwan attorney, ang tanaw na to ba nga, mura pa ito, imong gipag-open ang mga negosyo, ang mga negosyante, imong gipag-open, aron presyohon. Oh, diba, aron lang mo-incur o loss. Oh, kay the time nga mag-open ang negosyo, manggod, siyempre, manarabawa ang tanong empleyado. Plus, wapay labot ang kurente. Oh. Rental nimo. Mga maintenance. Oh. Diba? Kinirabang mga negosyante, di man sila mga daggo, kini mag-operate o fast food, no? Mga yes, restaurants. Yes. Ang uban ni in town, ang mga kapital, ani, inutang pa under financing sa bangko. Nausaw man nila pagbayad ni anak. Correct. Kung pananglitan ang ilang kapital, makao na po, di na sila kabayad sa bangko. Eventually, ang ilang collaterals, foreclosed na. Then, ang pinaka-importante niya, when this kind of businesses, nga daghan sa atong syudad, mag-close na ni sila, correct. Unemployment ang mahitabo sa atong katawhan. Kung naay unemployment, daghan ang magutom. Correct. Daghan correct. Mga pamilya maapektuhan. And employment, at the same time, balik na po sa transport sector nga kung walay negosyo, logi, manira na, so wala na yung manakay sa mga motorela sa tanan ng mga transport sector. Tanan. Nasa apektado. Apektado, tanan. Grabe ba? So, muna lang, we need to discuss this one, Kapitan, kay kung di na ito nihisgutan, kung di po na ako nibasahon, yes, tingali po ang katawhan mo, ingon nga, kuan man na, wala man na ibasihan imong istorya. So karon ako gining gibasa mga igsuon ang Memorandum Circular number 20-39 series of 2020 kay gani under sa section 4 ni ini kapitan gi-reiterate gyud ang minimum health standards. Digid but pasabot nga nag-open ta additional no kay 9 o'clock so magsirado og 12 so na 3 hours. Even anang 3 hours nga additional from morning lugar ka until 12 midnight mag-open ka butang ta 10 or 9 o'clock in the morning. You have to follow strict health protocols. Yes, so sa social distancing. Ha, except lugar ko you belong to one family. But ang section 4 klaro kay nga gibutang unsay buhato nimo. No, mag-maintain kag sanitizer, alcohol, no? Napay mga specifics gyud. Queuing, na queuing niya. Kung buffet ang imong iserve, kinahanglan na requirement nga food servers are provided. All food trays are with food covers. Tanan gyud, no? Proper sanitation. Then katong registration with safe pass katong magpirma-pirma ta, no? For purposes of contact tracing ang gibutang. Then napagi kay thermal scanning for all personnel, suppliers, customers tanan. Then tanan pod nga na yung mga colds, cough, or difficulty of breathing, including katong fever, dili pa sudlon. No? So dili lisod sundon, attorney, di ba? Dili lisod sundon kung gusto kita. Napod ang health safeguards nga naka-embed. Yes. Part na naana din eh. So, wala kay rason. Nga, pananglitan karon miingon ka lugar nga kung ato nang i-increase ang oras sa 12, nasakripisyo na to ang health. I don't think so with all due respect. Nga naman, yes. Section 4 provides for more specific nga health guarantees na to, protocol, safety net, safeguards, measurements para di kita matakdan. Diba? Ikaduha, ang say difference sa 3 hours nga additional sa imong pag-operate gikan sa alas 9 buntag hantod sa alas
Nuibis gabi, what's the difference? Diba? Pareho raman ang inyong setup. Then, kumingkag drinks alcoholic, wa man gi-open ang bars. Pwede lang makaserve o maximum duha matag tao. Duha ka botilya. Duha ka botilya. Ba't susugutan ang attorney? Diba, ordinansa man sa syudad ang curfew? So, kung sundon ka ng maong memorandum mag-i-issue sa DTI, so needs na po nga ato itong i-amend? Or ato ito siyang... Mao na, diha, ang atong role sa atong mga kunsiho. Ah, balik na po ito sa kunsiho, ane. Dakong ikang role sa atong kunsiho. Kaya nga naman, sila may nagpanday sa balaw sa barangay exit pass. Then sa ilang gitawag siguro nga 9 o'clock nga sa bana. So, nay irrelevant sa local nga policy. No? Wala nila natuki. Siguro nga no, kita gawander ta. Lambo doon nga no, inana ang ilang attitude. No? Igo naman lang unta nga himuan nila resolusyon nga according amending sa circular sa DTI. Mu-adjust ang atong ordinance. Yes. Wala may siguro idautan siguro. Lagi ba? Gani, ang atong giproteksyonan, ang ato ramang yapong katawhan, labaw sa tanan. Kiningisgutan na natin. Di man po kumuto ang kinilugang nga memorandum circular sa DTI iyaluan ning gipasa para kita tanan mag-suffer matakdan dili siguro so kanasa man ang iyang gibutang ang mandatory minimum requirements for operation pertaining to klaro kay gayo nga guidelines sa workplace in the prevention and control of COVID-19 klaro gyud so kana attorney national guidelines but pasabutan ng dakbayan sa Pilipinas dapat musunod ng paluhod dapat musunod ang problema din ni sa ato estabo ng atong city council no so now tunta nga maabrihan ang ilang matagtag sa ngauna-huna mandatory ra ba ni kay shall ang igamit and they are all enjoined no to follow pero ako din ang tako moabot ana nga mo enjoin pag yon nga atong mo file kita reklamo no kaya nga atong city council matod pa sa baruganan sa administrasyon kung unsay isulti sa IATF, kung unsay isulti sa national agencies, tumanon na karon. Ang DTI, mo man ni ang IATF member nga maoy opisina nga maoy in charge sa business force, nga sectors, di ba? Kay kung pisan order na man ang PNP, DILG, mo man ang kwan. Dinhipod ang mag-implement maunang gitawag nato nga Department of Trade and Industry, ang pangutana. Nga nung di man nato sundon, nga matod pa kaniad to, unsay isulti sa nasyonal atong sundon. Di ta pwede mo, kaning di ta gipadeklare og ECQ, kaya ayaw mo diha mga doktor og declare ECQ, di ko mo dawat niya na, kaya nga naman, wala nagsulti ang national government. Ato tong gidawat, di ba? Luyo sa atong kabalaka, na karon tanaw ni mo, gaganina na napoy usang nga nadugang. Yes, nadungagan no? Yes, di ni mang ito na ako nadunggan sa Magnum Radio nga balita, na napoy usa. So sa ato pa those things nga atong gi-discuss 2 or 3 months ago, kakahitabo na. No, kakahitabo na din sa atong dakbayan. Okay, attorney, salamat kay Attorney Mart sir, kapitan na ayan sir. Ato pa ning palauman mga kalambo atong mga isgutanan karon sa ato pagpalain atong tulumanon ang baruganan. Daghan kayong mga komento mga kalambo mga pangutana. Ato ka na pag-isgutan sa tumagbalik. Standby. Ang programang inyong gipaminaw, binairan ang mga pulong sa tigpamaba, iya lamang o walay labot ang Magnum Radio. Cheese bread, Spanish bread, ubi cheese, disal, kalami. Gusto ka mo kaon og init nga pan, pero dili ka pwede mo gawas. Wala na'y problema. Aduna na'y Julius Delivers. Text or tawag lang sa among hotline number or pwede ka mo order sa imong paboritong pan for Visayas at 0967-421-3496. Mindanao, 0975-071-4867. Sa dugang detalye, bisita ang Julius Bake Shop Facebook page. Mare, kahimsog sa imong mga baboy. Mogid, Mare. Muna ako, gilikayan gina ko matakdan ako mga baboy sa African Swine Fever. Wagig ko nagpakao nagpasaw, kahit diha ba'y agidgikan ang African Swine Fever. Tinuod ka na, Mare. Ug atong hinumduman ang African Swine Fever dili makatakod sa mga tao. Ug safe ra nga mukaon sa karning baboy. Likay ang African Swine Fever. Ayaw pagpakaon ug pasaw sa inyong mga baboy. Ug ipaihaw ang inyong mga baboy sa NMIS Certified Slaughterhouse. Pahinumdum hatod sa inyong provincial, city ug municipal veterinary office. Hello world, it's a great day. Available kanon sa Graphic Gadget Store ang Asus, Acer, Huawei Laptop, Cherry, Samsung, ug Huawei Tablet para sa inyong study or work at home. Bisita na sa Graphic Gadget Store sa Captain Vicente Roa Extension, Cagayan de Oro City. A Graphic Gadget Store. Ang
ang sinusitis, kung dili dayon matambalan, maapektuhan ini ang imong pandungog. Mao kini ang kasinatian ni Ginang Feli Rivera, 53 years old, gikan sa Purok 3, gusa ning atong siyudad sa Cagayan de Oro. Dili siya makatulog, gumikan sa pingot nga ilong ug sakit nga dalungan tungod sa sinusitis. Maong sa walay paglangan, iyang gitumar ang Shane Herplus capsule ug niarang ang iyang paminaw. Sinus, yut kay ginawa, pingit, halos kay di ko makatulog. Pasalamat yun ko sa Shane kay alibyo ko sa mga sakit. Wala na karon ni tukar. Akong sinus, ayuhan na. Wala ko kapalitan ng Shane, muragi gito mo arang. Binhi sa Cagayan de Oro, ang Shane Herplus capsule mapalit sa Shane Cell Center na himutang sa FICO Building, Lapasan Highway, Cagayan de Oro. Sa Misamis Oriental, ang Shane Herplus capsule mapalit sa CNH Pharmacy Libertad, MVP Pharmacy Initao, Prisa Drugstore Hasan, Nico J Pharmacy Villanueva, ug mapalit sa tanang farmasya sa inyong lugar. Mahalagang paalala, ang produktong ito ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Good news! Open na ang online shop sa Kevin Enterprises. Sa minimum purchase of 700 pesos, matag online transaction, pwede na ka maka-shop online and pick up your orders. I-download ang MySuki application via Google Play Store or Apple Store for iOS. I-click ang plus sign to add Suki vendor and vendor code KEI01. Para sa dugang impormasyon, bisitahi ang FB page sa Super K Shoppers. Shop online now at Kevin Enterprises gamit ang My Suki app. Ang programang inyong gipaminaw, binayran ang mga pulong sa tigpamaba, iya lamang o walay labot ang Magnum Radio. Okay, so balik na mga kalambo sa ito ang tulumanon ang baruganan mga kalambo. Ipagawas gina yung mga baruganan mga kalambo kaya ito napagabasahon. Nga din sa ito panag-uban mga kalambo. Kauban gipon na ito karon ang ito ang mga bisita mga kalambo sa nagkariyang sektor. Una, sektor mga kalambo sa mga professional, mga non-professionals mga kalambo sa Dakbayan. Kauban mga kalambo nato ni Attorney Mart Mandig, uban sa mga kalambo ni Kapitan Ayan na Chas sa may Barangay Puerto sa sektor po sa mga kapitanis mga kalambo. Before Attorney, Kapitan, ato sa babasahan mga mensahe. Matod pa, good AM Lambodon. Unsaon mangod ang inyong mayor kay Jack of All Trade Man. Good na siya, maudi na ma siya mutuman sa DTI guidelines. Salamat. O ba? Ini ato na basahan na si Attorney, kailan man ang ipanghaguan po taon. Matod pa, Lambodon, dapat unta mga tao diri sa atong syudad magmata na unta magpakabana si Faxtrat ni Lambodon. Okay. Salamat kay Faxtrat ha, Lambodon. Good AM, sir. Na-observe na ko sa uban ng mga official din sa syudad na kung uting kayo na gani ang kwarta, kung asa nakapaingon, masuko dayon. Normal man siguro na nga mga utanag yun ang katawhan kay dili man po na ila. Kwarta man ka na sa national government. Ug naapod uban din ha, sir, na sige og tagawtaw na manghatag o gasolina, bugas o guban pa. Muraman ka na o pamulitika. Daube, kay naamang yung tao, nag-aapil-apil o pamulitika. Mo ba? Okay, napag-idribe. City should submit or adhere to DTI circular with regards to business sector. May ang gingon na maakan, kining attorney. Matod pa diri. Good AM, Kalambo, bisag ako wala, wako malipay aning increase, plitihan sa mga rila. Gamay ra sila nga sektor and yet, gitagaan o pabor sa pag-increase. Diin kami, manakaya ang mupasan sa increase. Mr. Tan o Balulang. But actually, nasigutan na ito ni siya, attorney, di ba nga? Dili kini maabot sa punto unta. Kaya ito pong nasabtan, nasayran, nabati ang ilang kahimtang po sa itong sektor sa mga driver nga galisod agad sila. So dili ni maabot sa punto unta nga sila magpa-increase kung doon na lagi subsidiya or tabang gikan sa pangagamhanan sa syudad, attorney, di ba? Yes, mo gid unta natong pungan nga wala gid untay increase karong panahona. Nya mo set in, mo come in ang government para nga siya ang mo provide sa solution sa economic stimulus or economic nga assistance sa kana nga mga sectors para dili maapektuhan gyud ang general public labi na ang atong mga commuters. Yes. Actually, Kapitan, kung atong lantaon gid ba, diha sa City Council, buwan magina sila diha, kanang majority ang kaabag bang yun. Kini mga problema karong atong na-counter bitaw, labi sa nagkarayang sektor, sektor sa mga, sa transport, sektor po sa atong mga negosyante. I think, sa tanaw ko lang, Kapitan, murag dili kayo siya mahimong komplikado tungkol kay bisag kung sa ilang buhaton para pagsulbad ang mga problema dali na mahimo kay mga kaabag man. Yes, diba? Lambo doon. Mo magud na lambo doon nga atong City Council majority man sila, no? Oh.
panahon nga mag-create sila og policy, mo reflect na sa atong governance, no? Okay. So ang atong governance, no, it should be nga reflected food sa diversity sa atong mga sectors dinis dakbayan. Mm-hmm. Sigutan nato atong transport sector, mga mm-hmm. commuters, business sector. Kini nga palisiya, kinanglan magsumikad sa atong city council. Okay. Ang problema gani na anay guide gikan sa atong national office sa DTI. Mm-hmm. Hantud karon wala pa gaita nakadungog nga naghatag sila og resolution nga ila kaning ipatuman, no? So dinani nga pamaagi mangingon mangutan na ta ang leadership sa atong city council, no, sa okay. atong Vice Mayor Kikang Uy. Mm. So, nga dili ta magpa-silent, no? Uh-huh. Kinanglan agresibo kita ni ani kay at stake ang atong ekonomiya, yes. at stake ang empleyado, labaw sa tanan kining mga tawo nga nanginabuan sa ginagmay nga correct. Pamaagi. Apektado lang sektor. Yes, apektado. So socio-economic affected na. Yes. So kinanglan ta mag-create og new economic policies, no? Kana leadership sa atong city council sa transportation, o Kagawad Bunglaw. Dapat uh-huh. gihatod na nimo sa city council ang mga yungo sa transport sector. Yes. Sa pisan order. Kaya pabag ato pang i-change ang policy sa curfew. Curfew, oh. Kagawad Kaliso. No? Siya din mo yung chairman niya karon. Ganit, nadungga na to ang atong maabtikon ng kagawad. No? Kagawad Guking. No? Ang ato na yung pag-asa attorney. Nga mahatod din niya ka na to ang atong mga yungo. No? Si Kagawad George Goking, mga kaigsunan, no, dayag o klaro nga naauntay functional nga city council na mohimo og mga package, no, stimulus economic package, no, nga makahatag sulbad sa kalisod karong panahon sa pandemya. Isgutan unta ang tanan nga mga sectors ba? Maglista tagi mong sectors. Like example, sa PWD, katong ka nakabasa ko sa gisulti ni Kagawad Baban, no, nga ang iyang mga masaista nga mga blind, no, dili na maka-operate tungod kay mo lagi. Lisod man gyud kay ang pag-operate karon. Yes. So unsa may gitabang sa gobyerno ni ana na aba? Ang katong atong mga deaf mutes nga nagmasahi pud na sila. Correct. Tanan untang sectors ba tabangan kay karong panahon na kinahanglan gyud kayo. At least attorney, no, na ginagmay nga subsidy, no, para makasurvive lang ang atong ekonomiya, no. The more nga mag-spend og money ang atong government, gagamiton pud na mag-circulate sa atong ekonomiya. Yes, correct. Ang problema kung pugngan sa atong city council, no? Dili nila tumanon, no? Stubborn sila, no? Dapat mo ayuda sila aron ang atong ekonomiya makaarangkada. Matuyok, no? Yes, mag-circulate ang atong income sa atong dakbayan, no? Yes. Ang problema lagi lambo doon kung napa ba ilang gugma kanato, no? May problema, diba? Nagtulog-tulog sila, silent kay ang atong majority. Dapat ang atong majority mo una nato madunggan. No? So mao ni ang atong problema. Sabi ato majority da, kapitan? Siyempre, naatay floor leader si Ayan Mark Nakaya. Ah, okay. Oo. Naatay leadership sa City Council. Vice Mayor Kikang Uy. Mao ni sila ang magdala kanato. Lagi ba? Bali sila ang magtimon kanato, maghatag og direction. So datang atong ekonomiya nga gihandom kaniadto, atong ma-set into direction. Correct, correct. Ang problema kay sila mismo nagtulog-tulog lambong doon, no? So muna nga maningkamuta. Usay lambo doon, mga akong kapasayloan, no, sa akong mga words nga magawas. Tungod kay ako isip, ana public servant, kinanglan kong aggressive nga leader. Correct. Kay kami correct, sa barangay, aggressive, may mutimbang. No? Ang mga barangay, kami mutimbang, aron ang atong ekonomiya usab, labaw sa tanan ang atong city council, makatindog. No? Mulihok yun. So, kinanglan, magtinabanga na. Ang problema, ang atong gisaligan, sila ang gadrag ka na ito. No? Luya sila og response. Nanay mando, gikan sa national office. Hantod karon wala pa gyud sila nakamove, no? Yes. So mo ni nga dako og pasubot. Murag naman sila gaaksyonan pero galikay-likay ba sa mga issues nga susama niini. So usay mataman pud sila. Pero ako lang naobserbahan nga dili ang mga issues nga affecting the lives and livelihood of the people nga mga kagayanon sa kakahisgutan hinoon. Yes, yes. Unang ang akong punto is prioritize. Yes, no, ilista nimo tong different sectors unsay nakapekto silang ekonomiya. Kung may ngunong tatag mga negosyante, let us look beyond kanang negosyante ba. Kay once ang usa ka negosyante o yang negosyo ma-end, ma-terminate, mag close siya, ang epekto mangudana, number one, dito sa mga employees niya. Correct, correct. Luoy ba? No, mawadaan silang trabaho. Okay lang mawadaan kung may mabalhinan. Yes. Wala may mabalhinan. Mm-hmm. No, dinipunta, mahimutang ta sa atong transport sector, sa atong mga taxi driver. Kung di na sila makaabang, wala na ang driver panginabuhi. Ang operator po niya,
Wala na po'y panginabuhi. Kaya iya man ang, of course, i-return sa bangko. I-surrender mo man na ilang mga terms. Di ba? So, munang mga possible nga mga epekto niya. Diha, munang kung conscious lang yun ang atong city government, labi na ang kanang atong mga policy makers, mga konsihal, bisi mayor, kini nga mga butang should be prioritized ilang discussion. Kung correct, pwede, correct. Everyday, unta ni Kap, mag-discuss sila. Yes. Na, unsabay kayo, dili kay murag ayara hisgutan, dahil na murag depende kung unsay gusto sa punuan. Ay harais gutan kung madunggal sa baruganan ba? Dili mag nanag ko gitawag kato doon nga sense of urgency. Yes, yes. Oh. Kinanglan everyday kung kinanglanon mag-session para ma-regulate kaning mga economic policy. Dili na angay nato kwintahon nga tungod kay dili schedule sa session, di sa tamag session. Correct, correct. So kinanglan kay naa may urgency, kinanglan kung kinanglan kada adlaw kita mag-session aron ma fast track na to atong ekonomiya, atong buhaton. Pareha ni ini Kap. Oh. This is butanta karon na kuan man ni no, effective 21 last Tuesday. 20 sila nagsesyon. Pwede sila magsesyon pagka 22. Yes. Nga magpasa na tag resolution or ordinance amending atong oras sa curfew. Ikaduha, then katong policy na to sa exit pass, kaya pwede naman ang pamilya basta mukhaon ka. Correct, correct. Diba? So overtaken na siya by certain nga mga regulations kay MGCQ naman ta. Gani, kini, nang tana sa ako, kanang memorandum circular nga 2039 ba? No, allowed ba ka na or pursuant ba ka na sa authority gikan sa IATF? Precisely, kay muna ang number one gidining gibutang nila. Nga whereas on June 10, 2020, the IATF issued resolution number 45 series of 2020 allowing the gradual reopening of the dine-in food industries in the general community quarantine beginning June 15 pa. Gani ha? June 15 pa, gi-allow na unta. Pero yes, karon, unsay gihimo sa DTI. Calibrated yun. Gihuna-huna gid niya kung unsay epekto. Yes. So, karon, na gigawas na. Mandatory na ta, unta, musunod. Kung kiniunta nga DTI memorandum circular no nga gigawas na sa atong honorable secretary nga Lopez no munta ning ang i-fight ni Councilor George Goking being the chairman diha sa Committee on Trade and Business and Ways and Means man siguro na yes. No then ikaduha kung truly nag-care ang atong busy mayor mo po niyang i-fight sa City Council nga di ba mga colleagues. Yes. At magpasatag ordinansa tutong i-amend o magpasatag resolution kay para ma-allow o operate ning mga negosyante ani nga oras pursuant and consistent with this memorandum circular 2039 sa DTI. Ug labaw na niya na kung ang atong halangdon nga majority floor leader Councilor Nakaya iyang tigumon ang iyang majority councilors nga naa naman ni ato naning ato nang sundon. Sundon kay makaayog yun ni. Oo. So, no, makaayo gini sa tong negosyo mo, role ang kwan, dili na di ta maka terminate, di ta ka layoff sa tong mga empleyado, ang pamilya nila sigurado nga na ilang makaon kay na may sweldo, di ba? Una-una ko na nimo mag-operate ka og restaurant. Very simple na lang, dishwasher. Di ba? Cook, galuto, assistant niya, waiter, cashier, tigtrapos na misa. Crew, mamanayon nila, crew, di ba? So nabuhi na nimo tanan, na-maintain na nimo. So na-address nimo ang potential nga unemployment sa atong kung imo ning gipa effect. Pero kung imo morason ka lugar pananglitan nga dili ay kay kana maka expose nato sa COVID-19. With all due respect, I beg to disagree. Ngano man? Yes, so stricto kay ang protocols. Napagid akong basahon sa inyo ha, ang section na 5. Nigisgot gid siya kung unsa ang iyang protocol. Grabe ka specific ha. Atong basahon. Additional control measures na nayang ibutang mo fill up ka sa contact tracing forms or registration. No mask, no entry policy, social distancing protocols, maximum number of allowable persons, sanitation schedule, alternative methods of payment, no customer personal contact protocols. Grabe. No, individually grabe gyud ang iyang gi-provide detalyado. Unya makaingon ka nga kung ato ning sundon nag-expose ka sa katawhan sa iyang COVID-19 nga possible nga matakdan lugar. I don't think so. Yes. No, oh. I don't think so. So kung ayon na to lugar pag
o tingkay lugar, Kapitan, Attorney, nga ang dakbayan sa Cagayan de Oro, sa nagkarya ng mga sektor, di na dapat angay mag-suffer patang. Ano man, isgutanan sa subsidiya, natayin saktong pundo ang syudad. Diba? Correct. Isgutanan sa pag-operate sa itong mga negosyante, naanay mando, gikan sa national government, nga extend ang oras sa curfew, aron nga ang mga tao yun, makasulod yun sa ilang lugar mga paglabi sa kananan. Diba? Pero ang problema karon kay diha sa pag-implementar, una, sa isgutanan sa curfew, dapat maagi ka na City Council. Kailangan na ikuha na ng... na may ordinance o na diba? Resolution policies diha. Unya, sa isgutanan po sa paghatag subsidiya, resolution raman kaday ang buhaton, di ba? Didali ra kay buhaton ta City Council kay majority man, kaabag man. Mm-hmm. Pero ang problema karon na ang mga hisgutanan nga angay nato. Munang it boils down to our principle nga among ga i-promote bitaw Kapitan og Lambo doon nga unta ang punuan unta including ang atong City Council magkapot unta magkapot na ang prinsipyo bitaw nga participatory governance muna ba muna kaya kung naa ka ng participatory governance ang imong relasyon sa tao duol muna bitaw imong asawa ba imong anak nga kapaminaw ka sa usa ka pamilya tanawa kani ng amahan nga siya magbuotanan. Yes, nagiresistan siya ang anak ba? Correct. Oo, oo. Di ba? Nagiresistan siya ang asawa. Gani mo nang himplo unta nato. No, like sa atong mga policies nga consistency nato. Mingon ta kani ato di ta mag ECQ kay maminaw tas national. Unya karon nag-rule ng national, ato na pug ingon ang national nga sayop siya. Sayop siya. Oh. Kay gi-violate niya ang possible nga health nga mga protocols. Siguro ang nagsulti ana wa nakabasa. Munang ako natintal ako sa paghisgot din eh, ako ning giprint, basaho na to sa kahanginan para ang katauhan kagayanon masayod. Now, napay mga kabalaka nila kung may untag social distancing, gani, nadungga na to dito sa Xavier Estate, ang ilang mga kanang nagpuyo, no? Ilang homeowners association na ay gihimo nilang protest. Nakita na to diya sa Facebook. No? Nga nung nagprotesta man sila, kay giallow sa city government, ang kadaghan ana nga tao. Di ba? Now, kung maingon sila na expose sa COVID-19, grabe patuka ayo kay daghan kayong tao. Correct, correct, correct. Matupa sa balita nila kung tinuod lugar to 600 or more than 600. Ang tuwa dito niya tanan ra ba wala man naggamit diini. Ug mas base sa mga pictures nga atong nakita kung tinuod to. Munang those are the things nga unsa man giatong palisiya sa dakbayan nga sundon unsa man gyud ang iyang prinsipyo nga sundon. Siguro ang pinaka the best is what is good for the public, no? Ang kini nga rules nga gihatag karon, this is good. Nga hisgutan og maayo ba, palawman ang paghisgot para kita tanan makakabot og pinaka maayo, pinakatsada nga palisiya. Balikan lagi nato kanang pag-increase sa atong motorila 10 pesos. Bito. Kung participatory governance pa, katauhan unta ilang ipaminaw. Di ba? Gitagaan unta nilag opportunity ang katauhan nga musulti nga pwede ba unta ang among gusto ayaw na i-increase. Subsidy na lang. O, tagaan. Di ba? Sakto na. Unya, ikaduha, dili lang anang nga sektor. Mga taxi drivers, taxi operators, jeepney drivers, PUG drivers, PUG operators. Para ka na nga sector akip ang tricycad. Malibre sila, dili sila mapirisyo, ma-unburden sila, ma-relieve sila sa ilang sufferings, di ba? Yes. Ikaduha, kining atong gihisgutan karon nga mga restaurant and fast food operators, then daghan sa ilang mga empleyado ga depend sa ila, no? Pwede ato ning sundon, mangusog unta sila ba para ma-convince nila ang punuan nga musunod dili kay magsigi lang sila gulat nga uy mura magnasuko. Magulat og takak. Kay madumduman nimo kani adto sa ECQ na nauntay tulo ka konsehal musugot. Di ba nagpa-interview pa gyud. Unya kalit lang pila ka adlaw. Na nihulpa, nihulpa. Oh, silent. Murag na silent siya. Murag na usab ang una. Na usab ang hilom na dayon. Hilom na. Sa inyo nga hugpong attorney, sa inyo na kani nga sitwasyon karon. Kung sa inyo ikasugyot, para yun sa ito ang mga, siguro sa ito mga konsihal, sa ito ang mga naaaning maong papel nga dapat mo imusulbat, anong problema, ang atubang karong aluoy kayo na yun ang ito mga nasa transport sector sa ito mga negosyante. Paminaon, yun, paminaon ang katawahan. Okay, there okay. is no monopoly of knowledge, there is no monopoly of wisdom. No? Paminaon, yun. Munang kita, promote kita sa prinsipyo nga participatory governance. No? Kay mo kinang pinakanindot yun.
kinsa imong gi-govern, maminaw ka sa iya. So empower gid nato atong katawhan lang mo doon. Uh-huh. Kaya din anis kagayan di oro, diverse kay ang atong mga sectors, no? Mm-hmm. So kung ang atong ang local government dili siya kabalo maminaw sa mga yangungo, no? Dili ang mga ginagmay na mga sektor dili maka-participate sa governance. Mao ni ang resulta lang mo doon. Yes, no? Yes. Oh. Naa kita din is kahanginan nga mahimo na lang ginoon kitang sumbunganan. No? Kung ang gobyerno, kabalo siya mutagad, kabalo siya mulantaw sa Panginang Lanon sa atong mga ginagmay na mga sektor. Ako nagtuo lambo doon, na ikalambuan sa dakbayan. No? Yes, yes, labi na karon, nga kitang tanan, ang ayan makigbisog ni aning pandemya. Ang problema, kaya ang atong punuan ng atong gasandigan, dili na ito makabot, attorney. No? Natay mga swisyon, ipadaplin kita. No? Sumuki ni lambo doon nga kinahanglan ta nga empower nato. Aside from that, no, gusto unta nako nga ang mga panglantaw lang lugar ni nga maabot ang panahon nga ang atong punuan sa dakbayan mo recognize sa effort sa mga kapitan. Kaya kami nagtuo manggod nga kami nga katawhan diha unta mi moagi una sa kapitan then kapitan paingon sa syudad. No, ingon ana unta gyud. Pero sa ila lang daan di man gani sila patawgon sa ilang liga president. So saan mo pagdungog? Sila mismo kapitan dili man gani dunggon. Di ba? Muna ang akunta nagtuo nga kung galing di ni mahitabo sa karon nga punuan, no? Siguro sa panahon mupili ta. Og tawo nga mo recognize ni anang participatory governance ug barangay empowerment. Kanang maminaw sa tanang sektor, maminaw sa tanang sektor para sa epekto kung maminaw gyud kanang example barangay empowerment. Kanang barangay empowerment imong gitagaan og kusog ang barangay no sa pag-implementar sa mga palisiya o maminaw sad ka sa kadiya. Yes, yes. Oh, kanang yung duha ang pinakaimportante ang participatory governance pero of course wala pa man ta nawad-an sa paglaom. Unang adlaw-adlaw kita din eh kung mahimo ilang sa imong programa sa uban pong mga istasyon nga makiglambigit pod sa amo kami mo express gyud mi and the only way nga unta ilang buhaton is to listen to the people, discuss it sa floor nila sa session hall then think for what is the best for all of us nga tanang sectors ma-address niya without incurring another nga mga suffering sa katawhan mo lagi nga dito mo solve ani kay burden pong uban the government comes in. Suportahan na ito. Total temporaryo naman. Ikaduha naman ito'y budget. What's wrong with it? So, diba? Dapat yun, attorney, gikinanglan yun nga mutingog yun, mulihok yun ang ato membro sa konsiyo. Kaya kana sila, mumana sila ang bali mo'y makapakuan ba, makapauhag dito sa namunuan po nga buhatan eh, kaya mo naman yung kaprubahan. Mamaya mong gusto, mong inana ba? Kita ni mo sa Kongreso. Diba? Nga nung sa uban ng mga LGUs, address man na tanan. Yes. Ang ubang LGUs, gitagaan ang mga different sectors, gisuportahan. Anong dili sa ato? Kung sa may support nga imong makita, katurang food packs para sa katawhan. Food packs ra. How about other economic nga movements o livelihood sa atong mga katawhan? So, dili complete ang iyang delivery of services ba? So, balik lang yapon ta, tungod kay wala gi proper coordination or ang pagpaminaw sa nagkarayang sektor sa yangungo sa katawhan. Mawagin na yung pinaka-importante. Kaya tungod layo, layo sila sa katawhan. Layo. Munang mamili ginun ta sa sunod pohon nga kagayanon. Murang ginang akong paglaom kay muraman og kung dili kagayanon, muraman og layo yung gugma. Di man, di man feel. Layo diba? Yung kuan, no? Yung, muna lang na ako makasulti. Pero I think, dagan man pong kagayanon. Kaya ang kagayanon man, godi raman ay limited sa lumad. Muna, pirmi na mo, dagan kami mga membro nga kagayanon, nga di man lumad. Ang among kagayanon is dinhi ka nanginabuhi, dinhi ka nabuhi, nagpuyo sa kagayan, kagayanon ka. Yes, yes. Igugmaa ang dakbayan, kaya dinhi ka nanginabuhi, dinhi ka nagpuyo. Kung naay mo suffer dinhi, akip ka, dili ra kami nga mga lumad. Busa kami ang among hugpong kusog kagayanon dili lumad. Ha? Dili lang lumad. Basin pag dinhi ka nagpuyo, nanginabuhi ka, taga Bukidnon ka, taga Misor ka, dinhi ka nanginabuhi, dinhi ka nagpuyo, basin pag nagrenta lang ka, wa kay balay, kagayanon ka. Kaya dinhi man ka nagpuyo, momentarily, higugma akin eh. Diba? Yes, mo po na atong hangyo diya sa atong mga punuan. No, temporaryo naman ka mo, kay klaro man yun, nga digin mo taga dinhi. Diba? Pero mintras na mo din he, higugma ang dakbayan, higugma ang iyang katawhan. Yes, atong mga konsyal, ang yun ako, kamo manggit ang naipower na kay majority man mo. Kung unsay ordinansa ang inyong ipasa, respetuhan manggit na sa atong punuan. Diba? So, mangita mong pamaagi.
nga kumahimo kanang 10 peso nga increase karon, inyo nang walaon o inyong suportahan pinaagi sa subsidy unya. Kay para dili na gani karon daghan nang maglalis. Ha, 10 pesos na di ay. Nga pa may taripa. Mangira na ang mga problems, mga arrows na siya. So kay si attorney pila pala ni ka sektor. Napay uban nga mga sektor ani nga posible pud maabot ang panahon nga mo react na pud sila. Mo na individual sector should be addressed kung unsaon nato pag tailored sa iyang problema. Lagi oh. Dili nga ingon nga ang atong solusyon food packs lang tanan. Anyway, matupalagi nila kuno nga nakakaon naman mo ang reklamo pa man mo, itagaan naman mo food packs, itagaan naman mo 10 kilos, itagaan naman mo manok, reklamo ng yapon mo. Oh. Ingan ana, masakit man good pud na. Kaya di naman good ta sa 10 kilos, kung una-unaon good na to, 10 kilos, pila raman na kadlaw na itong kaunon. Correct. Oh. Di man na, ang ato din is panginabuhi man. So kato temporary relief lang to attorney. Dili lang yung kay magutman, no? Ang problema gaya na to kanyad to. Nahuman na lang ang GCQ, ay pa niabot ang ayuda. So, diri na itong nakita, attorney, kung centralized kay ang atong governance sa Dakbayan, dugay ang ayuda. No? So, kinanglanan na ang barangay empowerment. No? Kung nagtuo ang atong amahan o atong city councils sa barangay empowerment, mas paspas ang ayuda. Ma-decentralize ang atong pagpanghatag. No? Correct. Kaya rin na ito i-distribute within a week, within a day. Kaya nga naman, ang matag barangay na manpower. Karon tanawa gani. Aya pa nang hatag sa barangay Lapasan, nasa elementary school na sa highway. Ang para sa barangay Lapasan. Ha? Aya pa na ako mga silingan. Sa Santa Cruz 1, ha? Diya sa Kulambog nga area. Aya pa nang claim to aning taon dito. Pag inoobserve ang social distancing kay tagduol kayo. Sus grabe. O dito ko kanina sa sayo nang hangyo ko nga kung mahimo ma kay kanasunugan na ba pud mi no? Ano yung mga almost 40, 33 ka kanina nagpalista ka pamilya diya sa Upper Kulambog no? Sentro Kulambog, Upper Kulambog gamay no? Muna nga kami nanawagan po sa makahatag. Although daghan naman na naghatag dito including mga atong mga sa barangay o kami po sa among Lions Clubs International o uban pa daghan na dito kaluis ga Ginoo. Salamat yung kayo no in behalf sa atong kapitan Litlit ug sa katawhan. Salamat kay sa inyong pag-ayuda lami na po sa Magnum ug sa uban pang mga muhatag pa unya nahinaot mi nga magpadayon ni dili lang karong adlaw. Yes, so okay, sige, medyo api kita sa oras sa lapod, attorney, kapitan, sa ato'y sugutanan karon. At least, attorney, napagawas na gyud ang mga sentimento po sa atong transport sector, labi na gyud sa atong mga motorila, o sa ato sa mga commuters po, o sa tanan, la jeepney, mga taxi drivers, mga tricycad, di ba? Hopefully, basi madungkan ito sa... Restaurant operators, yes, mga empleyado nila. Na to. Oh. Kaya sila man gid ang mga empleyado gid, mogi nag-ingon nga, sus, attorney, tama na mi July 31. Kung nagkabalaka po ko ba, yun ako nga, sus, grabe, yung sakin buhaton. I hope nga ang council karong si Manahuna. Hopefully, karong Lunes, na yung special report diha. Lagi ba? Muhangyo ta, kay labi na sa majority. Yes, special report nga i-insist yun ni ang memorandum circular. Mo explain na may atong bagitan nga abogado si Attorney Cabanlas diha. Uh-huh. No, napot si Attorney Lordan Suan. Nga kini, this is an implementation of a national law. Therefore, this will control on ta, no? Over as diya sa ordinansa or ilang resolution nga gipangpasa diha sa Dakbayan. Okay, so salamat kayo na, attorney. Takaan ta kasi mo party statement para sa katawa sa Dakbayan sa Gandurog. Salamat usab kayo sa panahon nga kung ikaw nakikuban ka na mo, attorney. Yes, salamat kayo sa inyong programa, Lambodon, nga kining ang baruganan nga nakahatag ka na mo o kahigayunan. O kami, kung ugaling tagaan ninyo kahigayunan, imbitaron pirmi, kami andam mo hatag po sa among mga sentimento o kung sa mga nahisgutan sa among kusog kagayaanon nga kahugpungan. Daghang kayong salamat, Kapitan, sa imo pong panahon. O nanghinaot ako nga kining atong mga gihisgutan din, mo abot unta o matagagibug aton sa atong mga kaigsuunan o mga opisyalis nga naadiha nagkontrol sa atong pangagamhanan nining Dakbayan. Daghang kayong salamat o tsada o malipayong buntag ka na itong tanan. Salamat kayo na Attorney Mart Maandig, sir. Nita ni Kapitan Ayna siya, sir. Barangay Puerto. So, sa atong mga hinigugmang mga kagayanon, no? So, they're not linger. The wind of change is coming, no? The long walk to freedom is near, no? Freedom, we talk about freedom, free from corrupt government. Okay. Free from deceitful practices of the local government, no? A government where the people are empowered to govern its own government. A government where empowering the barangay to grow. So mao ka nang atong mga panglantaw din ani karon Lambo don, no? Kami duyog sa akong konseyo sa barangay,
duyog sa akong mga kaubang kapitanis ug duyog usab ni Governor Bambi Biha Imano. Makagayanon maayong buntag Lambo Dakbayan. Salamat kayo Kapitan Ayan Atsa sa may barangay Puerto. Sa makausap pa, salamat kay sir sa ngalan po sa inyong kahugpungan sa luwas Cagayan. Salamat po kayo nga matagkaroon kunya. Amugin mong mahinabi po sa to programa ang baruganan. Uban usab kalambo sa atong lead convener pinagi sa Kusog Cagayanon, pinagi na Attorney Mark Madig. Salamat usab kay na Attorney sa imong kanunay usab nga pag-uban kanamo kay at least ang atoang programa Attorney na ay part sa politiko, na po'y part sa mga balanse, diba? Matunggan po ninyo ang among mga lagi ideas and thoughts about the policies. Pero dako kayo nag-ikatabang po na Attorney, labi na po sa pagpa-ablis, wala nang balatian sa katawan, sa Dakbayan, sa Cagayan de Oro, labi na sisigutan sa ito ang panghitabo karon dagan sa Dakbayan, mga kalambo. Wati kong oras, salamat kayo mga kalambo, ha, sa yung kanilang pagsunod sa itong tulumanon ang baruganan. Sa ngalan ni Kanikon Sel Prex Silipi, kinapun niyo po sukalagad sa kahanginan, Lambo, Dondon Erat, mga kalambo, daghan kayong salamat, tumulambong adlaw ka natong tanan. Dinhi natapos ang atong programang Ang Baruganan. Ang Baruganan, kauban si Konsehal Prexy Ilipe. Hangtod sa sunod simana, sa samang takna o sa samang istasyon, Ang Baruganan. Ang programang inyong nabati, binairan ang mga pulong sa tigmamaba, iya lamang o walay labot ang Magnum Radio. Mensahe alang sa maayong panglawas. Ako si Marilo Ilagan, Teacher 3 of Lagingdingan National High School, Lagingdingan, Misamis Oriental. Nag-antos ako sa arthritis for 15 years. Sa dihang nagtumar ako og G-Detox Plus, I really wanted to try how effective it is by eating sa mga food nga bawal. Pero wala nagyud nako nabati ang kasakit sa arthritis. Nasulbad pagyud ang akong constipation tungod sa G-Detox Plus. G-Detox Plus Herbal Capsule, ang pinakakusog! Mapalit sa Rose Pharmacy, Save More Pharmacy, Joy and Drugstore, Rica Drugstore, ug sa ubang mga butika. May gala naman balita alang sa maing panglawas ang G-Detox Plus Herbal Capsule Osaka Natural Detoxifier. Tigwagtang sa mga toksin sa lawas, Osaka Natural Remedy. Tigwagtang sa mga balitian o puno sa nutrients. Ngo paligon sa mga vital organs, aprobado sa FDA. Registration number FR-08-80715 busa aron mawagtang ang mga toksin sa imong lawas nga mao hinungdan sa imong balatian o garon mulikon ang imong mga vital organs. Inom matag adlaw o G-Detox Plus Herbal Capsule, ang pinakakusog. Mensahe alang sa maayong panglawas. I'm Ramon Panyares, former employee of the Cebu City Medical Center and Cebu City Health Department. I was diagnosed with having lung infection. I took strong medicines, but there were allergic reactions, rashes, and skin discoloration. My liver SGPT also increased. I took G-Detox Plus, 2 capsules 3 times a day, to detoxify myself. On the third day, the rashes and the skin discoloration faded, and my liver SGPT gradually returned to normal. G-Detox Plus really does wonders. G-Detox Plus Herbal Capsule, ang pinakakusog! Mapalit sa Rose Pharmacy ug sa ubang mga butika. Mahalagang paalala, ang produktong ito ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Take a step closer to your dreams. Enroll at Liceo de Cagayan University. Enrollment is now ongoing. Gaysano, gaysano, sa gaysano pa rin ako. Take your time at Gaysano, the store that has it all. Biggest markdown is now happening in Gaysano City Mall starting July 1 to July 31, 2020. Ang nagkadaiyang organo sa immune system mao ang responsable pagpanalipod sa lawas gikan sa parasitic, bacterial, viral, fungal infection o tumor cells. Busa, palig-una ang imong immune system pinaagi sa pagtumar sa Shane or Plus Capsule. Ania si Dr. Emmanuel Maning Rivera, Hospital Director o Doctor of Medicine nga nagatumar sa Shane or Plus Capsule kada adlaw. Ang immune system gidesinyo isip depensa batok sa milyones ka mga bakterya, microbes, viruses, toxins o parasites. Sa laktod nga pagkasulti
ang immune system o ang sundalo o tigpanalipod sa atong lawas aron dili kita dali masakit. Mao nga ako si Dr. Emmanuel Maneng Rivera, misali gayod sa Shen Herb Plus Capsule, ang pinakamayo o pinakaepektibo, wala na gayon lain. Dinhi sa Cagayan de Oro, ang Shen Herb Plus Capsule mapalit sa Shen Cell Center na himutang sa FICO Building, Lapasan Highway, Cagayan de Oro. Sa Taguluan, ang Shen Herb Plus Capsule mapalit sa IB Pharmacy, Farmasya Taguluan, o mapalit sa tanang farmasya sa inyong lugar. Mahalagang paalala, ang produktong ito ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mga amigo o amiga, ilikay ang kaugalingon sa COVID-19. Likayan usab ang sayo o dili planado nga pagbuntis o teenage pregnancy samtang naka-community quarantine. Adunay lain nga mga pamaagi aron sa pagpakita sa gugma. Ayaw ibaylo ang imong kaugmaon sa hinadali nga kalipayon. Alang sa pangutana, bisitaha ang Facebook page sa Commission on Population and Development Region 10 o tawag sa 858-5409. Pahinumdom gikan sa PAPCOM o niining istasyon. Oras bigala, alas 11:37. Oras, hatod ka ninyo sa One and All Driving School for your SB driver's license located at Carmen and El Salvador City. Broadcasting 24 hours from the City of Golden Friendship, Cagayan de Oro in Mindanao, Philippines. This is Magdum Radio 99.9. First in music, news and public service. Fair and balanced commentaries on public affairs. Sa Balita og Serbisyo, Magdum Radio. Member KBP. Magdum Radio, news and public affairs. Para sa pagservisyo sa katawhan, topic sa kamatuoran, kaangayan ug kagawasan. Magnum in action. Kini ang tulumanon ngayong mabati matag udto. Mudawat sa bisan unsang reklamo sa katawhan. Walay kahadlok nga musaway sa mapasagarong opisyal sa kagamhanan. Apan, mudapig sa maayong binuhatan. Magnum in action. Mutabang ug mualagad sa mga kabus nga nanginhanglan. Og karon, ania ang inyong Action Man. Magnum in action. Alas 11:39, kumusta mga ito katanan? Welcome sa panagkuban din sa atong tulumanon, ang inyong tulumanon, ang tulumanon sa katawhan. Magnum in action. Magnum in action. Karoon lang, may gala sa Mado. O gapit sa 25, may gala sa bulan sa Hulyo, tuig 2020. Magnum in action. At na mga namina, kumusta, kumusta, may ito katanan? Mga ito, may gala, nganamo sa maing panglawas, ilabi na may gala sa tutunan mga kaigsunan. Ilabi na may gala sa itong mga kaigsunan nga kanunay nagasunod sa itong programa. Magnum in action! Entas panahon sa Dakbayan, may gala. Gilili na ito ang atong Magnum Sky Sniper. Kanunay ito na may gala. Ito kalimtan siya nga liliyon matagadlo may gala para sa mga ito makita ang kahimtan sa itong palibot sa Dakbayan. Doon ay mga pagpanagong may gala, although nagpasulabing kainit. Pero doon ay mga nagpahipi may gala, mga dagom sa kawanangan. Magnum in action! Tama kagahapon may gala nga dinisato, primero, muraga way angay kabalakan. Pero pagkabot may gala sa hapon, ulan may gala. Although ang ulan, wasad mula hotay may gala dugay. Pero mula gina nga dinapipila ka mga lugar sa itong Dakbayan, ang medyo gilanapan gid may gala. Tungkol lagi kaya itong mga kanal karon, medyo wa may klaro. Magnum in action! Way klaro may gala itong mga kanal, mo na nga kalit ka dali na kayong ulan, automatic may gala, dito na yun. Amo himo may gala mukha na siya. Kiring mubaha may gala ng atong palibot. Magnum in action. At na mga namina, labi na may gala sa 80 ka mga barangay sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. Maingot no kanyang tanan. Magnum in action. Labi na may gala sa itong tanang katawan sa lalawigan sa Misamis Oriental sa Kamigin. Sa atong katawan may gala diya sa Sabol, Secure o sa atong may gala ang tanang mag-uuma diya. Magnum in action. Ang uban may gala karo murang nagtilaw na. Doon na yung mga nagtilaw may gala sa ilang mga anagon. O nga doon ni Mr. Ilan ni Mr. Kalam. Magnum in action. O ilan ni Chinito may gala, Kalam mga eksoon. May ngunto rin nga doon ni Roldan Kalam sa mga gala. Magnum in action. Ibo may gala, mag-iama ko nagbaboy sila karoon niya. Maghimo na sila, binaki may gala, binaki. Anago. Magnum in action. Kami kuno kayo kay kanang mga kini may gala nga lugar bagong kwan. Kinibang tilaw may gala sa Anagon. Tamis ka na siya. Mauna may gala nga karunting hapit naman tingani kay ng Anagon naman.
So, daghan na kami nga mag-uma, may kalang nga, smiling na. Magnum in action! May problema, basta itagalimti niya sa inyong anagundi, ha? Sa inyong binaki niya. Ay lagalimti, tas binaki, kailami, may kalang, binaki, may kalang, pure gyo kayo. Magnum na may bang binaki karon nga, gisagulan na may kalang, tik-tik, ayaw na. Katong binaki nga pure gyo siya. Magnum diba? In action! Kata na mga namina, may kalang, labi na sa itong katauhan, labi na sa itong tanan, may kalang, mga frontliners, may kalang, may ngoto kanyang tanan. Magnum in action! Dinap lang ang narinag ko lang ang mga uluhan, may gala, sa mga balita na ta sa atong balitang lokal. Sa atong, may gala, balitang lokal, gingon, may gala, 34 kapamilya, apektado, may gala, sa sunog, dinapitan sa Colombog, Lapasan, kagabi. Magnum in action! Samtang, may gala, mag-operasyon tabang, nagparayan, may gala, daghami hinabang, may gala, nga, ato ihatol, may gala, ito sa nasangpit nga lugar. Magnum in action! Samtang dugang balita may gala, dugang positibo ang local transmission may gala ang gingo matod pa nga nitabon sab din sa atong dakbayan. Magnum in action. Samtang dugang balita gingon may gala transport group suportado may gala o matod pa ilang gisuportahan ang panawagan may gala ni Congressman Rufus Rodriguez ngayon tayo ihunong kini may gala nga paggasto may gala sa mukuha. Oga, kini bang student permit? Magnum in action. Sa pag-driver may gala, driver's student Magnum permit. Magnum in action. Oh, so kay karon actually gibago nila kung wala ka may gala. So kanito pwede naman ka magkwandya ikaw sa student. Oh, karon kumukuha ka may gala, muraga ipag daghan kay mga requisitos, mugasto ka insakto. Namo na may gala karon nga gisuportahan sa ato mga transport group may gala kining panawagan sab ni Congressman Rufus Rodriguez. Magnum in action. Samtang ang balita may gala, SSS Social Security System iklaro may gala kadili tinuod nga ilang iparefund ang nakadawat may gala kinabang ang mga miyembro sa SSS. Magnum in action. Oh, so doon may gala tong sa mga SSS member may gala nakadawat may gala first and second release. Doon na yung ban, may eksoon nga, wala kay siguro, bago pa. Ito sa qualification. Nakinisang uban, mga gala, mingon nga, ila kuno may gala nga, ila mga trabante, ila may gala gignan nga, uy, deductionan ninyong sweldo kay iparefund sa SSS ang katong ikaduang release sa hinapas sa gobyerno. Magnum in action! Okay, pagkatunto may gala sa ubang mga kinibang security guard, secure may kitirahan may gala sa ilang nagyapong agency. Pero karon may gala, kanabisto man eh, ay magtuwa na. Kaywa may gala, ikanwa, katong inyong nadawat, inyo na to, tabang, kulang raman kay itong may gala, kay Mayo, ako, maharso pagunta. Magnum, in action. Kila raman to niya, ang uba siguro, tanaw, wama tayo magkwata ni mga secure na to, ng mga ungoy-ungoy, ha. Ah, kini, igno na to nga, iparefan to. Ay, naghimo na silang mimo may gala, ngay parefano, kaya na-order sa SSS. Pagpangutahan na ito may gala, ni Attorney Edwin Alo, amo ito, may kabuluan na, natanawa ra. Magnum in action. Vice President may gala sa SSS for Northern Mindanao, niya wa kay balo. O, so, wa ko na may gala, butbuot na, sa wa mo ko na, ikadua, kato may gala nga kwarta, dili man to direkta sa SSS, kato may gala, gikan man to sa Department of Finance, mo to itabang sa gobyerno, sa mga membro may gala, although ipagil lang sa SSS kaya at least naman klaro may gala mga membro. Magnum in action! O na may gala nga usang abantay mo diha kaya daghang ay mangingilad ka ron. Ultimo ilang trabahan ti may gala, una yun pagpangilad. Magnum in action! Sa ato mga dagong bayta may gala, gikan sa kuluan, gingon may gala, coronavirus! Niabot na may gala sa 76,500 na! Dines Pilipinas. Magnum in action. Uy, kadelikado ba? Kadaanap na nag-ingon to sila may galang. Mabot ko nga 85,000. Pag-abot may galas kapusan.